Faith Defenders diri sa Archdiocese of Cebu, muhala dining 7 palabras tuig 2026. Uban sa ato ang RMN Cebu page sa DYHP o sa page ni Attorney Rofel Fernandez Banyok. Dili lang kini usa ka tradisyon mga igsuon, apan ania kita aron mamati sa gugma nga gipamulong ni Jesus. Atong hinumduman sa matag pulong sa Ginoo adunay kaluoy, adunay paglaom, ug dunay pagtawag alang sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mao nga nining balaang takna hinaot nga dili lang kita makadungog apan mamati uban sa mapabsanon ug matinumanon nga kasing-kasing. Busa mga igsuon, balaang pamalandong sa atong Ginoong Hesukristo. Atong paminawon ang pasiuna kon introduction sa ato ang 7 palabras tuig 2026. Atong paminawon si Brother Soc Fernandez. Archdiocese, mga atong pagtahod sa atong Arsobispo Alberto Huy, mga obispo, mga pare, mga laiko, ang Cebu Catholic Faith Defenders, mupasundayag ug mupadayag sa katapusang 7 kapung ni Kristo sa krus, mga inigong kung mga kaigsuunan. Gamhanan kayo ang panahon kay kini mulagbas saway pagtamod ug pag-ihap nato nga kapin na sa 2,000 ka tuig milabay. Niadtong unang pagpasakit sa Ginoo manunubos mo sa kadakong tanghaga ug pangutana nga gitukso sa mga Hudiyo kaniya. Nag-ingon, nganong mamatay ka man nga ikaw Diyos man? Ngano man ugod sa ituyo si mong pagpakamatay? Nga unta usa ka tulo sa tubig gikas sa langit makahugas sa tanang kasalanan sa mga tao. Why and why did you die on the cross? Mao ni ang singgit sa mga taong makinagmano. Nga ang pangutana tuwa sa halawom ug kahiladman nga wisdom ug kaalam nga dili maangkon ug masapupo sa mga taong malamon. Kaalam sa Dios. Og mato pa sa balaang kasulatan sa 1 Corinto 1 versikulo 18, 1 Corinto 1 versikulo 22-24. Nagingon alang sa nangawala ang krus binuang, pero alang kanatong giluwa sa Dios ang krus gahom sa Dios, ang krus gahom sa Dios. Ug si Kristo maong gahom sa Dios. What a great parallelism. Unsa kadako sa pagsambog sa kalibutan kansang katawhan dunay utlanan kay giingon sa pinulungan kun dunay sinugdan dunay katapusan. Pero ngano man nga ang katapusan mao may sinugdanan para kanato. Malisod sabton nga ang katapusan mo'y sinugdanan alang kanato. Mao na mga higugma kong mga igsoon ang atong pasiuna nining 7 kapulong ni Jesus sa cross. Ato kining pagtamod sa mga kaparian o gwata mohimo sa maong tulumanon aron pakigtumba sa mga balaanon nga pare. Pero sa larangan sa mga laiko kinahanglan mo tampo ta kun unsay kahulugan alang kanato nining krus ug kamatayon ni Jesus didto sa cross. Nga matod pa ang maong katapusan mo'y atong sinugdanan. Mga hinigugma kong mga igsoon, usa ka butang nga ipatidlom nato sa atong kalag nga naminaw karon ug usa ka pasiuna nga akong gipaambit nga dili ako gikan sa makagagahom nga kaalam gikan sa Dios
wa tay ato, pero siya natingpan sa nagbuhagay nga pulong sa kamatuuran, nga daw nagkainit sa kainit, nga labaw sa kainit sa impierno, kay kining maong kainit, mao man nagkahayag sa kalibutan, ang pulong sa Dios. Mga hinigugma kong mga igsoon, kung masahon nato ang Jeremias 31:3. Mingon ang Diyos, ako na higugma sa katauhan, ang akong gugma sa katauhan, labaw sa tanang paghigugma. Gigugma ko ang tao, o nga akong gugma walay katapusan. Pulos makahuluganon ang mga puong sa Ginoo, dias bala ang kasulatan. Nga gigugma kita niya so sa kagugmang walay katapusan, nga unta kita doon na may katapusan, doon ay kamatayon. Pero ang Ginoo mingon ang iyang gugma way katapusan. To whom can He apply His love which is eternal? Kang kinsaman nga gipamtangan siyang gugma nga kitang tanan doon na may katapusan, doon ay utlanan. Mahinigugma ko mga igsoon, ang Ginoo naghimo sa tao so sa kakahulugan nga nag-ingon, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Buhaton nato, it's plural. Daghan, kinsa maning nato. Mga pangutana sa mga nagtuon sa balang kasulatan, nga ningon ng Diyos, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, kinsa maning nato. Mga pangutana na nila, o ang pangutana maong eternidad. Na sa basahon sa Salmos 90 versikulo 2, nangiyon ang kasulatan, ikaw o Diyos, diha na. Wa paganing langit o yuta, ikaw o Diyos, diha na. O diha na usab kita uban sa Diyos, apan wa kita maguna sa Diyos. Kay diin ang Diyos noon ay alimpatakan o gunahuna, gisilsil na niya ang atong tanang mga ngalan, wa patamataw ning kalibutana. Busa na kailan na siya tagsa-tagsa ka nato. Ang wa na nato hibawi, ngano nagihimo ta niya. Tingali, nagpuas-puas ang imong pagbasol, nganong gipakatao man ako. Nining kalibutan nga napuno sa tunok, kalisdanan o katalagman, nga unta sa kong kahilom sa akong pagkawa matao, wala ko'y bation. Sayop ka ng mong prinsipyo, filosofiya. To be is much better than to be. Ang buot masabot ang atong pagkaniya nga nabuhi, labaw kayo sa kawa sa kalibutan. Labaw kayo sa mga taong nangamatay. Pero ang kamatayon sa tao, kinabuhi man. Wa gyapon ta makasabot yan ang pulunga nga atong kamatayon mo ang kinabuhi. Na nasa Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 7. Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 7, ang Diyos mingon, mamatay ang tao, ang yarang lawas, mubalik sa abog sa yuta. Pero ang iyang espiritu dili mamatay. Ang atong kalag espiritu man dili mamatay. So buhi ang tao. Buhi tungod kay ang iyang kalag, kinabuhi man gika sa Dios. Ngani gisundan kini sa kamaturan, gipatay. Gipatay ni Cain ang iyang igsuon nga si Abel. Gipatay. Pero may buong ka na sa Hebreanon 4:11. Kapitulo 4, versikulo 11, naingon nga si Abel namatay. Pero nakigsulti paghihapon bisan siya patay na. Kay budngan. O si Moises namatay usab. Pero sa panahon sa mga pila kagatos nga, dito na siya sa lubnganan, nagpakita siya ni Jesus. Nakigsultian na ni Jesus. Na sa San Mateo 17, versikulo 3. Wonder, strange happening. Nga ang tao nga si Moises, tao sa makanato, namatay, pero buhi, nagigsulti siya sa Ginoo. Human sa pila kagatos katuig, nga wa siya madunggi, diin siya padung. Makinigugma kong mga igsoon, doon na tayo kinabuhi, nga walay katapusan. Doon na tayo kinabuhi, nga nag-spiritual life, our souls, created in the image of God, and God is eternal. What is eternal? God has no beginning and no end. Ang Diyos way kamatayon. Ang Diyos way kasakit, way kagulanan. But the question that started is, why did you die on the cross if you are God? Makinigugma ko mga igsoon, kinahanglan ang tanang mga butang sa kalibutan, gikan mo sa Diyos. Timplahan sa Diyos. Timplahan sa presensya sa Diyos.
ug labaw sa tanan ang atong pagkatao gitimplahan sa dagway sa Dios. Kini mao nga atong kalag, kini mao nga atong espiritu nga dili mamatay. Mahinigugma ko maigsoon, tungod sa kadili mamatay sa tao, ang gugma ni Jesus kanato nagpabilin nga buhi og andam so sa kakasaysayan nga napuka na gikan sa katawhan unang tao nga mo si Adan ug si Eva napukan sa linglan ni Satanas. Og sila sa sinugdanan gihimo sa Dios, gihimo nga dili matiguang, gihimo nga dili mamatay, gihimo nga magpuyo sa kalipay nga walay sama niining kalibutan. And that is the nature of God, being eternal, being always happy. Mauna ang gitanom sa Dios sa kinabuhi sa una natong ginikanan. Adam ug si Eva, pero naroon sa manalingla sila sa kaibog, sa garbo. Kaya niingon si Satanas, gilingla mo sa Dios, di mo pakanon ning prutas nga akong gipuy-an. Nahadlok ang Dios kay makakaoning prutas nga akong gipuy-an, may sama sa Dios. Ug dili gustong Ginoo, dunay may sama kaniya. That was a lie. Lie is so powerful that really made man slave to Satan. Ang pamakak ni Satanas, mo'y nakapaulipo nila ngadto ni Satanas. Yet, God is always God. Ang Diyos nga makagagahom ug ang Diyos maluluyon, mingon, wa siya motulisok ni Adan ug Eva. Iyang giskutan ng Yawa, Satan, I will put enmity between you and the woman. Satanas, ibutang ko ang away, taliwala kanimo Satanas ug sa babae. Sumpay sa imong kaliwat ug kaliwat sa babae. The continuing battle between Satan and man. Nagpadayon ang gira nga atong hidunggan karon tungod sa garbo, tungod sa kawa mahibaw, sa bilis sa kinabuhi. Ang kinabuhi sa tao gikan sa Dios, way makapuli, way makailis niya na. Only God's wisdom can do that. No one, even the greatest scientist today, cannot create a man. May digugma ko mga igsoon, balik ko na to ang gugma sa Diyos. Naingon ang Ginoo sa 1 Timoteo 2:4. Tungod kay napuka naman ang tao, tungod kay nanganak sa daghang sa nga nagtumpi sa kalibutan, mao'y hinungdan nga mosunod unya ang pulong sa Ginoo. Ang tao gibuhat sa Ginoo para niya. Na sa Isaiah 43:7, naingon ng Diyos, gihimo ko ang tao. Gihimo ko ang tao dinhi sa kalibutan, ug ang tao dili para sa kalibutan. Labi ng dili para sa inferno nga mo kayo. Ang tao di ay gihimo sa Ginoo para kaniya. Mao nang ang iyang gisulti sa Isaiah 43:7 nga siya ang atong Dios. Mao nga atong utlanan, mao atong sinugdan, og sa atong sa kamatayon sa krus nahimong sinugdan nato sa lain ug bugna, lain nga bag-ong kinabuhi. Mga hinigugma ko mga igsoon, kinsa man ang makaluwa sa tao. Way tao nga makaluwa sa tao. Nana sa Jeremias 14:9. Unsa ba kay tao nga ikaw nagkusgan, gamhana, nagkurog ka man, naghilak ka man, kay ikaw dili makaluwas. Bisog saon natog paningkamot, pakigbisog dili ta makaluwas sa atong kugalingon. Ang Diyos ba mo atong paloson? Mingutan, no, that is injustice. Because He is the offended party. Siya may sadan, siya pa mo luwas ka na to. Ang tao ba mo'y makahimo pagluwas ka na to? Dili makahimo pagluwas. Pero ang kahum sa Diyos o giyang kaalam, mimugna nga ngiyang anak nga di makita, espiritu, Diyos nga walay katapusan, Diyos nga walay sinugdanan, pinangga, walay katapusan, nga gugma, nga giapod-apod sa Ginoo para sa mga tao, gipada niya ang iyang pinangga anak. Giyon sa pagpada, kay espiritu man ang iyang anak og Diyos, gisuluban og lawas sa tao, diya sa tiyan sa mahal nga Birhen Maria. Wa siya hilabti, sa lalang sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo gikan sa ngabil sa Diyos Amahan bipadayag, Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu eres in mulieribus,
et proctos ventris tui Isu Christi. Na sa uluhan sa Juan 1:38. Naingon ang Diyos, paglipay Maria, kay gipuno ta ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa kababayan nga tanan. Ang pagtubos niya ay diligimo sa Diyos lamang. Ang pagtubos niya ay wala himua sa tao lamang. Naghiusa ang pagka-Diyos o pagkatao sa kapersona. Si Kristo, ang iyang being person according to our theology, page 36, sa The Book of Philosophy Theology, nag-ingon nga ang atong Diyos nga bahan, anak ug Espiritu Santo, usara ka katunhayan. One being eternal. Ug wa sila'y katapusan, wa sila'y kamatayan. Bosa mga hinigugma kong mga igsuon, kanang pagpakatao ni Kristo, paganis kalibutan, dili ron pagmaya sa daghang kabulahanan, nga giapod sa kalibutan, ni bahandi, ug makalingawan sa kalibutan. No! It was a suffering from the very day of His birth. Gipaantos na siya sa panggukod. Ug diya sa cross, siya gisilutan sa mabangis, nga pagdagmal, dugo ni gawas iyang kalawasan. Ug kana mo'y usa ka mithi nga takos natong mapalandong nga ang kaluwasan ug pagtubos dili hinimo rag tao. Wa sa himua lang sa Dios, kundi naghiusa ang Dios ug pagkatao ni Kristo diya siyang divine person. Bosa kadako sa gugma nga gihatag sa Dios kanato. Unya pinulungan sa mga katsila nag-ingon, amor kun amor si paga. Ngang gugma, ang gugma tumpasan sa gugma. Siya ang gugma. On Juan 4:16, God is love, and love of God is forever. Usay ni gugma kung maigsun hinaot unta, nga makaambukit, maamguhan na to. Bisa na lang kapag hinumdong pagtutok sa iyang cross, gilansangan. Sa Hebrehanon 13:8, God is, Jesus Christ is eternal. Mao siya kaniadto, mao karon, mao sumabot. Busa ka ng gilansang sa cross, nga usa ka larawan nga hinimo. Wa ta masayod nga tungod sa iyang pagkamaura gihapon. Siya ang presensya na nagtutok kanato. O kita diha sa tilan sa cross. Maminaw ta sa mga pulong. Maminaw ta sa city palabras. Kay matod pas bala ang kasulatan sa Salmo 107:20. Mingon ng Diyos, akong ipadala akong mga pulong. Aron kamo mga luwas. O aron kamo makabalik sa tinuod nga kinabuhi o ang tanan niyo mga sakit mamaayo pinagi sa kong mga pulong. Maigsoon, nagadapit ako kaninyo, nagdapit sa atong kugalingon, nga kining atong pagpamalandong pagtutok ni Kristo sa krus, kay siya mao sa gihapon kaniadto karon na nagatutok siya kanato. Uban sa pagbuhagay siya gugma, aron paghapdapit kanimo, hunong na sa imong pagpakasa, kayong tanan nimong utlanan sa pagpakasa, kayo ngo'y katapusan sa impyerno. Apan kung makinulsol ka sa imong mga sa, bisan sa kadaghan sa imong mga sa, ako tikang pasayloon, baguhon tika, o gisuwat kong imungan, dili sa papan nga bato, kung dili sa akong kasing-kasing, nga ikaw, tipik ug bahin sa kaluwasan. Igsoon, paminahon na to, ang mga pulong sa Diyos. Siete palabras tuig 2026. Atong mga pasalamat no ning ato ang mga sponsors ni ato ang Siete Palabras. Atong pasalamat no sa Doros Group of Companies, Doros Land Properties, Liluan Golf, One Tectuna Hotel, Ken Centennial Hotel, DILC, Sunvic, Lataban Estates, Bayang Ridge, and Woodlands Residential Complex. At usab nga pasalamat ni Mr. Cyril Veloso and family, Mr. Dinal Lim and family, Mr. Willie T. and family, Honorable Mayor Val Chong, Naga City, Cebu, Mr. Gabriel Yap and family, Engineer Alvin Rabaya and family, Mr. Brian Kiong and family, Box Hill Modern and Affordable Homes,
Mr. Bibot Bukaw and family, Engineer Arnold Bacalso and family, Mr. Gilbert Yap and family, Engineer Ronnie Laborada and family, Emel Oberes and family, Dr. Nieves Nacario and family, Fred Gu Jr., Engineer Ricardo Tuazon and family, Steve Botti and family, Cap Nelson Abeliana and family, Sir Maning Cabriana and family, Bibot Bukaw and family, Julius Lawas and family, Solfing Algari and family, Lino Acogedo and family, L.A. Acogedo Barbershop, Opook Talisay, Cebu, Justo Cafe and family. Atong mga honorary sponsors, Honorable Congressman Ria Golias, Honorable Mayor Gerald Anthony Samsam Golias Jr., Honorable Vice Mayor Richard Francis Choi Fernandez Aznar, Councilor Eduardo Digol Golias III, Councilor Attorney Dan Villaver, Councilor Rodil Chichik Cabigas, Councilor Danilo Dani Caballero, Councilor Attorney Mark Arthur Rocky Bas, Councilor Ferdinand Freddy Rabaya, Councilor Alito Lito Bacaltos, Councilor Socrates C. Fernandez, Councilor Lester Daan, Councilor Afelia Fi Ilanan, Honorable Josefina Inday Kunsyal, and Honorable Janjan Van Restauro. Maigsoon ko din ni Kristo atong pamalandungan ang unang pulong nga gilitok ni Jesus samtang siya nagbitay sa krus. Amahan ko, pasaylua siya kay wala siya masayod sa iyang gibuhat. O ang atong tema, pagpaminaw uban sa kaluoy. Ang muhatag og mga pamalandong ni unang pulong nga gilitok ni Jesus. Siya usa ka former bank manager ug siya usab ang atoang president sa Catholic Faith Defenders in the Archdiocese of Cebu. Siya si Brother Adam Ampere. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang unang pulong, gilitok sa atong Ginoo, sumala sa Ebanghelyo ni San Lucas 23:34. Pater, dimiti eles, non enim sunt, quid faciam. Amahan, pasaylua sila, kaya wa sila masayod sa ilang gibuhat. Ugon sa may atong pamalandong nining maong unang pulong, mga kaigsunan. Sa dihang nagtanaw kita sa krus, dili lang kita nagtanaw sa kasakit sa Ginoo, apan sa gugma nga walay sukod. Sa unang pulong ni Jesus, makita nato ngang usa ka magkapahinganghang kasing-kasing nga mapinasayloon bisan pa sa kasakit. Hinumdumi nga ang Ginoo nagpakita kanato nga ang gugma dito ug nagpaminaw sa tingog sa katawhan sa simbahan. Sa unang pulong makita nato nga ang Ginoo mismo samtang nagantos sa krus nagpamatuod sa gahom sa pagpaminaw ug sa pagsabot. Bisan pa sa iyang kasakit, wala siya magdumot. Wala siya nagtanaw lang sa iyang kaugalingon nga kasakit, apan sa kahimtang usab sa uban. Mga igsuon, hunahunaon nato ang atong kaugalingon. Na sa atong pamilya, sa atong eskwelahan, o sa atong trabahoan, o sa simbahan, o sa kaumahan. O bisan asa kita karon. Pila kay gayon nga nakadungog ba kita sa kasakit sa uban? O nakadungog lang kita sa atong kaugalingon? Ang Ginoo nagtudlo kanato nga ang tinuod nga pagpaminaw nagpasabot og pagpakabana og pag-aplikar usab sa gugma
sa Ginoo nagpasulabi bisan sa punto nga iyang gituboy ngadto sa mahan ang pagpasaylo. Usa ka dakong kriminal sa city jail. Nungutana kanako kung mapasaylo ba ang iyang mga dagkong mga sala. Sama mga igsuon nga daw natakluban na sa mga nasirad na ang iyang kaugalingon nga mapasaylo ba ka ang iyang sala gumikan sa kadagkong kalapasan nga iyang nahimo. Panantubag sa Ginoo, yes. Namatod pa diha sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 18 nga bisag unsa kadagtong pula sa imong kasing-kasing gumikan sa imong sala. Dingon ang Ginoo, paputiun ko kana sama sa niebe. Sa ato pa mga kaigsunan, walay dakong sala nga atong nahimo. Name your sins ang Ginoong pasaylo niini. Lamang gisgutan ni Ezekiel nga dili automatic mga kaigsunan, no? Kinahanglan usab kanato ang pag-abli sa atong nahuna o sa atong kasing-kasing aron pagpanuktok ngadto sa Ginoo sa pagpangayog pasaylo. Namatod pa ni Ezekiel kapitulo 18 bersikulo 21 kama 27 nga bisag unsa ka kadautan, bisag unsa ka magkasasala, apan kuno galing ikaw naghinulsol o nagbasol, ningon ang Ginoo magbag-o ka sa imong kinabuhi, makadawat kag kinabuhing way katapusan. Sa ato pa mga kaigsunan, bisag unsa dayang salaa nga atong nahimo sa tibuok kalibutan, name your sins nga kanang murag imo nang murag di ka makapasaylo sa imong kaugalingon, apan mas nilabaw pa ang kaluoy, ang gugma sa Ginoo kanato. Kay matod pa sa atong unang Santo Papa diha sa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 9, matod pa niya dili siya gusto nga dunay bisag usa lang ka makasasala mahipunta ngadto sa kalayo sa impierno. Gusto niya nga ang tanan makadangat ngadto sa paghinulsol o pagbasol o magbag-o sa kinabuhi, kay sa katapusan hatagan ni kinabuhing way katapusan. Langit kalipay nga way katapusan. Apan kinahanglan usab kita mosunod sa iyang kabubuton mga kaigsunan. Unsa may kabubuton sa Ginoo? Sa ako nang giingon, ang paghinulsol o pagbasol importante kaayo sa matag usa aron kita may punta ngadto sa gingharian sa langit. Apan natong mga Katoliko mga kaigsunan, we have also to yield the teachings of the church. Namatod pa kay gihimo man sa Ginoo ang iyang simbahan o diha sa simbahan anaa ang mga pagtulunan, kinahanglan nga mosunod kita. Diha sa daang tugon, daanan niyang gisulti kini. Namatod pa, kinahanglan ang mga kasasala, kinahanglan mangumpisal sila. Nasa Proverbio kapitulo 28 bersikulo 13. Ugasa man nato ikumpisal ang atong sala mga kaigsunan. Mudiritso ba kita ngadto sa Ginoo? Di na kinahanglan. Kay diha sa Salmos 69:5, way matago, way matipig nga sala ngadto sa Ginoo. Ang tanan dayag gayon, bisan pakadtong sala nga wa pa gani nimo gihimo. Nahibaw ng Ginoo niya na. Hinuon ang balaang kasulatan, niingon nga isugid kana ang inyong sala. Matod pa sa Ecclesiastes 5:6, adto sa pari sa Dios. Maigsuon, pagtulunan kini sa Ginoo. Dili kini pagtulunan sa tao, iya sa Dios mao ang sakramento sa kumpisalan. Matod pa diha sa Catechism of the Catholic Church number 1497, there is no other ordinary way to be reconciled to God and to the church but through the sacrament of confession, sacrament of reconciliation, sacrament of penance. Mao kini atong buhaton mga kaigsunan na ang simbahan, na ang mga kaparian ug ang pagpangayog pasaylo sa Ginoo ipaagi ngadto sa ministro sa Ginoo ang kaparian. Kay diha sa daang tugon gisgota na pinaagi gayon sa iyang ministro mapasaylo ang sala. Mao man gani nga sa dihang human sa tulo ka adlaw nga namatay ang Ginoo, nabanhaw siya nitong sayo sa buntag sa Domingo sa kadlawon. Pagkagabi niya ang mga kaigsunan nagpakita ang atong Ginoong Jesucristo ngadto sa 12 ka mga tinun-an ug iyang gihuypan ug hatagan niya og gahom sa pag-ingon nga bisag kinsang sala nga inyong pasayloon dinhi sa yuta, sa langit mapasaylo kini. Apan kadtong dili niyo pasayloon dinhi sa yuta, sa langit dili usab kini mapasaylo.
And you just imagine. Kung moingon lang tayo, kita nakasata mo din, ditso tangad to pagpangayog pasaylo sa langit. Natong mga Katoliko, di yun mahimo. Apan, agi gid kita sa ministro sa Ginoo. Agi kita sa pagtulunan nga gihatag sa Ginoo. San Mateo, Kapitulo 3, versikulo 6. Ang mga katawhan ni kumpisal sa ilang mga sala, sa dayag gayon. Kita mo, kumpisal ta, magpahinok-hinok pag yun ta. Napag-special dito nga booth, confessional booth, at tugid ta mo suksok dito. Pero, ang mga katawhan sa unang panahon, ang ilang pagpangpisal, dayag kaayo. Diha sa buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 19, versikulo 18, ilang gikumpisal ang ilang mga kalapasan, ang ilang mga sala. Huwag ipasaylo sila. Si San Pablo, pare man to. Roma 15:16. Kaya si San Pablo pare, unya sa unang Korinto, Kapitulo 2, versikulo 10-11, naghatag siya og panalangin, pagpasaylo ngadto sa mga nakasala. Mao sa magibuhat diha sa simbahan sa Ginoo. Kita ang mga Katoliko, aron gayud kumpleto ang pagpasaylo sa Ginoo alang kanato, duol kita ngadto sa simbahan, sa kaparian. O buhato nato, tumano nato ang gisugo sa simbahan sa pagpangumpisal sa atong mga sala. Ang Ginoo moingon, sama siyang pag-ingon sa unang pulong, Pater, dimiti eles, non enem sunt quid faciam. Amahan, pasaylua sila, kaya wa sila masayod sa ilang gibuhat. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Pulong. Sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban kanako. Ang muhatag og kinabuhi nining kaduhang pulong nga gilitok ni Jesus samtang siya nagbitay diha sa krus. Siya usa ka magsisibya sa radyo ug alagad sa simbahan. Aktibo sa Catholic Faith Defenders diri sa Archdiocese of Cebu. Siya si Brother Efren Yap de la Piña. Ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikaduhang pulong ni Ginoong Jesucristo dito sa Golgota sa Kalbaryo, outside of city of Jerusalem. Gilansang siya sa cross. Sumala sa Lucas 23, 42-43. Ang tupad duha ka tulisan, ang usa mingon, nagbugal-bugal ang usa. So, wag yoy kaluwasan nga mapaabot, paglaom, gumikan siyang pagpasipala ni Jesus Christ. Kaya nasa Santiago 4:6 o 1 Pedro 5:5, ang mga garbuso nga tao kontra sa Dios. Pero ang taong mapausanon, maluwas. Job 22:29. Unya ang tupad ni Kristo, nga ningon gyud, Ginoo, hinumdumi in taon, ako kung maghari ka na. So nigamit sa word in taon ang tulisan, bisag unsa na ka-kriminal, ka makasasala, in taon, hinumdumi nga kung dad ako sa langit. Muna yanong pagsabot. So nitubag si Jesus Christ, mga kaigsunan, siyang Aramaic language. Diyaw mana ami tiwibi paradisa. Sa hubad sa English, that today will be in paradise with me. Sa to pa, kanang pulungan ni sa manuluwa si Jesus Christ, nagdala ka na og paglaom, kaluoy. So kanang paglaom, kaluoy, naghulagway ka na sa Synodal Church sa Iglesia Katolika, mga kaigsunan. Unsa man ang paglaom o kaluoy, atong butangan og bersikulo para kamatuoran yun, malig-on yun. Kanang paglaom, sa Salmo 86 verse 15, ang Diyos maluluyon. Adunay nahitabo sa Middle East, mga kaigsunan, usa ka abroad o versi OFW, namatay dito. Unya ang iyang life partner, iyang asawa diri sa Luzon, niadto sa pare nga ningon, Padre, atong sugaton ang patayng lawas sa kong bana dito sa airport, ugmang adlaw. Niya, niadto siya mga hapon.
Sige, areal lang ko, sister, ugma atong sugaton ang imong bana nga patayng lawas. Pagagabi niya na, adunay na nuktok sa guminto, pagtuktok abriha sa sakristan. Uy, unsay ato, Brad? Naay pare diha. O, ano man, mangpisal ko sa pare. So buutan man sa kristan ay uban nga digid mo sugot wa na schedule sa pisal. So gida dito sa kwartos pare og nihitabo ang pagsugid sa sala ngadto sa instrumento sa Dios ang pare. Kay ang pare instrumento man ni sige. Ginoo. Naman na sa balaang kasulatan. Pag kumpisal, yagbayan sa pare mga alas 9 na sa gabi dito sa gawas. Kita niyang nawong yun. Oh, moto nga tambaga niya og mga spiritual instruction. Pagkaugma niya na ang maong misis niya itong namatay. Pader, adto na ta sa airport Ninoy Aquino. O niya di ko salinahan kung imong sakinan. Hapit ta sa Quezon Station. Pero sa dili pa mo ni picture sa kumbana, pader. Pagdanos pare, uy, diri man ni gabi. Nangupisal man ako. Bot pasabot mga kaigsunan. Naguna pang among kalag sa patayng lawas sa mong tong OFW. Unya, di ba masumpaki na suwat ni San Pablo sa Roma sa City nga ang batay wa nagay hinungdan ang iya mga sala nga masugid pa. Muna tubag sa Synodal Church kaluoy. Muna tawag og infinite mercy of God. Walay kinutuban ang kaluoy sa Dios. Naman na sa Isaiah 55:8, ang hunahuna sa mga tao, hunahuna sa Diyos, lahi. Muna di ta ka kundim ka hukom sa taong magkasasala. Imbes maimpirno, tumaong kalag. Gihatagak chance sa Diyos. Kaya mga tao, mga parinti, nahangyo sa Ginoo, natandog ang Ginoo sa iyang kaluoy. Muna divine mercy. Mga kaigsunan. Unya, kayong paglaom nga gipahayag ni Jesus Christ, nagulagway sa Synodal Church, nga paglaom, nana sa suwat ni San Pablo sa Roma 8:24, nga ang paglaom, nga gihatag sa Diyos, mao ni atong kalawasan. Sa ato pa, ang kalawasan, di ta maingon nga pagbalansang ni Kristo sa cross, luwas na ta. Dili man na. Usa na ka dakong sayop, maingon ta luwas. San Pablo ningon na mga kaigsunan sa Episo 1:8, pinagi sa dugo ni Kristo, pagbalansang sa cross, napasaylo ang atong sala. Word pasaylo. Pasaylo ang termino kay mingon ta luwas na ngiga lisod pang basketball ito, dugay pa magdaog niya. Musampit nga ni Jesus Christ nga once a person accept Jesus Christ and his personal savior, he shall receive. Muna usa ka false teaching og with your speak din ko nga lang nagtudlo niya na kay usa ka naka unbiblical nga panudlo. Muna nga ang paglaom gihatag yus manuluwas nya gibilin sa simbahang nga gitukod ni Jesus Christ. So muna sa 2 Corinto 1:10 matubang San Pablo, ang kaluwasan umaabot pa sa ato pre kanang kaluwasan umaabot pa ginato kay wa mingon nga automatic luwas. Yang anong itong tulisan Brad Epinea of Filipina luwas sa gito instant yun. Mo ni nga usa sa punto nga atong ipatinaw, ang tulisan, kriminal, tupad siya ni Jesus Christ, nagi sa duol gid ba? Nya timan na Jesus Christ, manuluwas, Diyos og taong matuod, unya, labawang pare, Hebreo 4:13-15, Hebreo 3:1, labawang pare si Kristo. Unya, katong kahimtang, itong pormaha sa public area, sumala sa Latina Vulgata, hubad ni Monsignor Yap, 1 Timoteo Kapitulo 6, 12-13, maayong pagkupisal sa kadaghanan sa public area. Sa ito pang maong tulisan, nakakupisal ni Jesus Christ, pero dili gid nga sama karon nga kupisal sa mga parokya, nga musugid ta kanang ba gid musulti. Kito, heart and mind, ang Diyos na ibaw mas heart and mind. Diyos guna, ug taong matuod. Asa mabasa? Nasa, kuhan kining Mateo 12:25, buhat 15:8, buhat 1:24, Juan 2:25. Pertinihan ng bersikulo nga nang gatod si Kristo, heart and mind hibaw siya. Mo na di na kanang musugid man tulisan. Pero
igo man sa repentance. Kay mo man ay agda Synodal Church, kining paghinulsol. Kay kining paghinulsol, gamit kayo na to mga kaigsunan. Asa mabasa na? 2 Corinto 7:10, repentance that lead to salvation. Lead to salvation. Nga di ta mahukom, kanang buot pasabot, padung sa kaluwasan. Di kita may luwas ayon. Sa buhat 3:19 niyon, Acts of the Apostles, pag hinulsol ka mo, balik sa Diyos, aron papaso na inyong masala. So, ang tinuod nga repentance, mapapa sa imong sala. Muna usa sa mga teknik pamagi mga brothers and sister, nga giagda sa Iglesia Katolika Romana ang Synodal Church application, nga kita mga membros Katoliko, atong agdahon o paduol ta sa simbahan, kaya naa adang elementos kalawasan sa Roman Catholic Church, sama sa Sacrament of Confession. Unsa pa, daghan kayo. Kanang Sacrament of Confession, biblical man na. Juan 20:22-23 ay, if you forgive the sins of any, they are forgiven. If you retain those anyone, they retain. So duha ka punto giskutan niya, ang mga salas mga tao, inyong ipasaylo usab. Ang mga salas mga tao, dili pasayloon, di sa pasiloon. Katong pare ikusugiran og katong obispo, og dili ka pasiloon, di ka pasiloon Jesus Christ. Muna nga, klaro kayong adunay divine authority given by Jesus Christ to His praise was very clear. Kung musumpa ka na, dili Katoliko. Muna mga kaigsunan nga, ato ng pamalandungan nining paglansang ni sa duha katulisan og di Jesus taliwala ba nga kining maong punto mingon sila awad inim kinahanglan og reliyon kay kuan na gud direct to God luwas ang tulisan dili si Kristo siya mo'y founder sa reliyon Roman Catholic Church Matthew 16:18 niya unsang simbahan na way lain sa Acts 9:31 Ecclesia Catholis nga gituko ni Jesus Christ niya ang tinuko sa Dios makaluwas ba na makaluwas naman na sa buhat 5:38-39 kung tinukod tao way kapusalanan nya King James Version sa Jeremiah 14:9 man cannot save ang tinukod og tao di makaluwas. Salmo 107:3-5 sa Salmo nisi dominos idikat dumum in banom laborat qui idikabat iam. But pasabot if the Lord does not build the house the word of the builder is useless. Gawas kung ang Diyos nagtukod sa balay, kawang lang naghago nagtukod yana. But pasabot mga kaigsunan, ang simbahan nga iya sa Diyos, magpasakop ta. Kita mga makasala, adto ta sa simbahan, dungan ta panaw, pagpanaw ba? Nya, nagpasalig ka manuluwas, paglaom, kaluoy. O nya, paghinulsol. So maning usag balik-balik sa RCC Roman Catholic Church ang 7 last words of Jesus Christ. Kaya nga no, para makinumdum ta, dili ta malimot. Kaya uban, og dili hinumduman, malimot man na. Kanya, maabdan tas kamatayon na tayo sa mortal, delikado kayo. Kaya naman na sa Biblia nga, ang mga mamatay nga sa mortal, impierno gyud. Nasa Pinedig 20 Psychologies, Pinedig 21:8, kung imo nang basahon niya alaing mga enumerate ng mga sala, tinagana. Di maihap ang sala. Mo na nga, adunay kaluoy ang simbahan, nga ipaagi sa mga instrumento mo ng kaparian mga obispo na schedule sa Sacrament of Confession. Matag syudad, matag lungsod, adunay orden priest. Asa, matag parokya, nasa Tito 1:5, Latina Vulgata, ug sa Duway Reims Bible. So klaro, og tinaw kay mga kaigsunan, niya itong pagpaambit, pamalandong, nga usan si pahinumdom na to, nga kita mo paduol ta sa Iglesia Katolika Romana, mo ni gibili ni Jesus Christ, nga dito gilansang sa cross. Ningon siya sa Juan 2:19-21, guba kining templo sa tulo ka adlaw pagabangunon pag-usab. Nya ang Hudiyo ningon, tulo ka adlaw pabangunon 46 katuig giguba ang templo, agitukod ang templo 46 katuig. Berting dugaya na. Nya gubon lang ang gipasabot ato mga kaigsunan, si Jesus Christ man pasabot sa Juan 2:21 ang iyang lawas. So iyang human flesh mo'y na namatay. Pero being God, mo inibanhaw niya, buhat 13:36-37, ang Diyos inibanhaw. Kung namatay pang Diyos, so pagpanaw sa lawas, mo na nga, being God join, permanente yapong gitawag, hypostatic union of Christ. So, 1 Timoteo 1:17, Roma 1:23, ang Diyos, dili mamatay. Kay eternal man, matubang Bradshaw Fernández. So, mo na nga, kining ikaduhang pulong ni Kristo, nga Lucas 23:42-43,
usa ka bugat gayo kay karong panahon na sumasa sa Synodal Church application of mga pamilya, mga drugs, mga adik-adik. Muna giagda sa simbahan nga matuban ni Pope Francis usa ka kanhi Santo Papa kining pagsulbad sa gidili nga drugas dili lang kuanon tikloon kay supak na sa Catechism of the Catholic Church 2267-2263 kay ang Diyos matigas kinabuhi si mubawis kinabuhi Deuteronomio 32:39 1 Samuel 2:6 unsa man na matuban ni Pope Francis walihan ipadaulo sa Ginoo para mag-usab ang maong adik-adik o mga drug lord. Ano man, kay mao man ni agda sa simbahan sa Synodal Church. Mao na usa sa padungan takpanaw sa kalawasan. Usa po na. Padung sa kalawasan pero di ta maangong luwas na kay tulisan, di minta tulisan. Pero ang tulisan duol lang ni Jesus Christ. Kita Jesus Christ to naman sakar mas langit, kaya naman buhat 1:11. Muna nga isip laiko, katoliko nga mag-agda ta sa mga tao pagpaduol gyud sa Simbahang Katoliko Romano. Unya kanang gingon sa synodal application nga mga pamilya daghan sang ubang nga live-in way kasal nana sa suwat ni San Pablo sa Efesos kapitulo 5:35 o Colosas 3:5 sa King James Version fornications. Ang hubad ana illicit of sexual intercourse for unmarried person. Dili minyo uso kay naron mga panahon na kinahanglan ng simbahan ni agda na nga di na mayong buhaton. Kung gusto mo sexual intercourse sakramento matrimony Mateo 19:4-6 mo na gituko ni Kristo ang maong sakramento matrimony. Unya kana mga kuan kana mga isig ka lalaki isig ka babae naasa na 1 Corintios 6:10 1 Timoteo 1:10 di makasud sa langit ngisig lagi isig ka babae San Pablo. Pero kung mag-usab siya, sumala sa 1 Corintios 6:11, sama kaniadto ingon ana ilang gibuhat. Pero nag-usab, salbar ang kalag niya. Ang Dios kuan man kining suma sa akong gipahayag kanina nga Synodal Church paglaom ug kaluoy. So di ta kahukom external forum na atong panananaw sa gawas murag sakto 1 Samuel 16:7. Pero internal forum only God. Ang Dios ay last condemnation. Salmo 7:11. Ang Diyos ay muhukom, aditorium meum ad Domine, qui salvot pecet rectus cordis. Pasabot, ang last condemnation, ang Diyos ang labing magkahom, nga buhi kanunay. Alang samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ania ang imong anak. Ania ang imong inahan. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang muhatag og mga pamalandong sa ikatulong-pulong sa atong Ginoo samtang siya nagbitay diha sa krus. Siya ang former Talisay Mayor sa Talisay City, Cebu ug karon usa ka city councilor ug amahan sa Catholic Faith Defenders Archdiocese of Cebu. Siya si Brother Sok Fernandez. Ang ikatungpong ni Jesus sa cross. Woman, behold your son. Son, behold your mother. San Juan 19:26. Ang atong Ginoong Jesucristo usa ka Dios nga may gugmaon, way sinugdan ug way katapusan ang iyang gahom ug iyang pagkamayo. Og nahibaw siya sama sa kamayong amahan. Unsa man ang ikabilin sa kamahan nga mohalin na ngadto siya mga pinanggang anak.
Nagkinahanglan og kabilin nga di lang makabuhi kanila sa matag panahon apan mulungtad bisan sa umaabot nga panahon labi na sa ilang umaabot nga pagsugat sa makagagahom. Mga inigugma ko mga igsoon ng atong mahal nga inahan, naminaw sa pulong ni Kristo sa cross. Samas gingon nato kaganina nga we are listening to Him, His messages for our salvation. Mausad ang mahal nga birhen, way kabutangan sa kasakit kaguol, nga may kusukuso siya kasing-kasing. Sukad sa unang lakang siyang anak na nagpasaan sa mabugat ka krus, nangaliya siya. O Diyos, Amahan, ihatag ka nako ang tanang kasakit o pagdagmal sa akong pinanggang anak. Kaya ako nagmahal ka niya, sukad siyang pagkatao, siyam kabuan sa akong pagpanamkon. Kanunay siyang giduyugan sa mga pagukod o kasakit, o sa makadaghan na gitusak-tusak nga akong kasing-kasing, sa kaguol, sa paglutos, persecution, pamutang-butang, ng akong anak o sa ka mangingilad, sa katao nga nagpakaroon ingnon, nga siya Mesiyas kung manunubos. Way sama kasakit nga bation sa kainahan niya na. Mga inigugma ko mga igsoon, doon ay mga dagkong pangutana o tanghaga, nga usahay di ta kay bao, wata kasabot unsay kahulugan niya na. Ang usa ka buutan nga anak, kanunay matinahuron nga anak. Pero si Jesus diya sa cross, wa mo tahod siyang inahan. Wa niya yung nagmama o nanay, inahan ko. Gitawag niya ang iyang inahan o babae. Sudunga ang imong anak. Mitanaw siya siyang igagaw nga San Juan Evangelista. Anak, sudunga ang imong inahan. Nga nung ginganlan man ni Jesus ang iyang inahan, sa dili pagtahod, woman, babae. Ug doon na gani mga po nga babae nga lain og kahulugan, dili sa katarong kaligdong ug kaputli. Busa naglingo ang mga tao, bisan karon nagbasa sa Biblia, why did Christ say woman? Ngano nga siya nakatawag siyang inahan og babae, nga siya natingban man sa gugmag pagbati, pagmahal siyang pinanggang inahan. Ngano? Nga samarag nawad-an siyang pagtahod siyang pinanggang inahan. Doon ay dagha mga tanghanga o kangit-ngit nga luyan niya na ang kahayag. Wa sila masayod, ang mga tao ang masayod. Unsay kahulugan niya ito. Ang atong Ginoo nga maong kinaadman og kaalam samahan. 1 Corinto 2:22-23, Christ is the wisdom and the power of the Father. Mahinigugma ko mga igsoon, doon ay dako na yung kahulugan nga nunutog dungan sa iyang kasakit na ay nikduyog kaniya nga sa samang paagi ug higayon siya moagak sa katawhan ngadto siyang anak. Kung natong basahon ang Genesis 3:15, mabasa nato. Nga human makasa si Adan ug si Eva, pagtalikod nila sa Diyos, sila gihimo nga dili matiguang, dili makasa, o dili mamatay. Magpuyo sa kalipay ng way sinudanan o way katapusan, kining tanan na bolilyasos sa atong unang ginikanan tungod sa ilang tinguha sa kagarbo o pagtilaw ni atong prutas nga gituan nila nga matamis pero di ay luyo niya na ang kapaitan nga way sama. Mahinigugma ko mga igsoon, pagkasa sa una natong ginikanan si Adan ug si Eva, wa manulisok ang Ginoo kanila. Wa mabulukat og mga kabuhatan aron sa paglatos sa iyang hinimong Adan ug Eva, pero ang gituan awas Ginoo ang yawa. O mingon ang Diyos Amahan si Yawa, Satanas,
Ibutang ko ang away, taliwala kanimog sa babae. Sa imong kaliwat, o kaliwat sa babae. Di ta kasabot niya na. Pero masabtan nato. Nga doon na dayo sa kababae nga gitahasan sa atong Ginoo. Tungod kay ang yawa nakig-away o gibuntog sa madaliliun nga hunahuna sa una natong ginikanan. Ang atong Ginoo mingon, Satanas, ibutang kong away, taliwala kanimog sa babae. Kinsa man ning babayhana ang gisigutas Ginoo, dili si iba, kay perdida naman napukan naman si iba sa lingla ni Satanas, ulipo na ni Satanas. San Juan 8:44. Ang tanan nga nagpakasa, ulipon si yawa, og sayon nila pagsugot sa tingog pulong si yawa, kay sa tingog og pulong sa Dios. Kay ulipo naman ang makasasa. Mao na nga gisiguro ang Ginoo sa lingla ni Satanas. Pero si Jesus ningon sa iyang inahan, babae, sudong ang imong anak. Kay nangita dayang kalibutan o katawhan nga mubasa sa balang kasulatan, kinsa maning babae nga muaway si yawa o ang yawa mupaak sa kiting, ang bitin nga maong yawa mupaak sa kiting sa babae o ang babae mudugmok sa bitin, and this woman shall crush the head of the serpent in the shadow ta. Nga kinidayang babayhana, giatagag kagahuman sa sangka batok ni Satanas. Sa imong kaliwat, Satanas, o kaliwat sa babae. Doon ay away. Pero kanang binhi nga gisgutan ni Jesus nga naa sa babae, may isang hinumduman nato. Nga wa makigtupong si Santa Maria kang Jesus. Ingon nga si Jesus, Diyos, gamhanan, walay sinugdan ugay katapusan. Wa siya makigtupong ni Yahweh ang Diyos Amahan. Wa siya makigtupong sa Espiritu Santo Paraklito ay katuong persona. Apan sa iyang pagpaubos, siyang putli nga kinabuhi, mo'y katingalahan nga gahom nga mupatubalani sa mga taong makasasa sa paglantaw kaniya or makita nato ang bagong paglaom nining usa ka babae nga matod pa ug dili mamakak ang Dios. The woman shall crush your head, Satan. Ang maong babae mo dugmok sa imong Satanas. Mao na may nugdanon kayo. Tungod kay sayon kay nato sa atong panahon, sa atong pagkalibutanon. Nga kung doon natin mga suliran, kagulanan, dali natong dangpon sa malimot sa atong amahan nga nagtrabaho raman. Dali natong dangpon ug pakiluyan ang atong inahan. Mao nga si Jesus sihatag kanato og bag-ong inahan sa atong kalisdanan ug kasakit. Siya ang maong inahan na puno og napuypuy ang iyang kaguol kasakit nga magsudong siya nga di ay ang mga tao nga nituog gitubos ni Kristo iyan ang mga anak. We become spiritual daughters and sons of Mary. Nahimo kitang espirituhanon nga mga anak ni Santa Maria. Siya na ang atong dangpan. Wa magpasabot nga gisalikway nato ang manuluwas. Wa magpasabot nga wa kita mutuo ni Kristo nga atong Dios ug manunubos kanunay siya. Way puas ang iyang pagkiguban kanato sa atong kasakit ug kalisdanan. Siya si Jesus. Naigugma kanato. Og mabasa sa Ezekiel 33:1. Nga ang gugma sa Dios, ang gugma ni Jesus kanato, way sinugdan ug way katapusan. Og kanang gugmaha gihambin og nasinati ni Maria unsa ka may gugmaon ang iyang anak kaniya. Bisan ngani sa iyang mga mata samtang nagpasaan siya sa krus, nagsunod ang iyang inahan. Ang iyang mga mata ni Jesus nagtutok siya ang inahan, nagpakiluoy, get away from her, mother. Ayaw pagsunod ka nako, ayaw pag-ipon ka nako ni akong kasakit. Ako ra. Pero ang maong babae, maong inahan, wa magpatuo. Isunod siya kanunay, mataglakang ni Jesus nga maigo sa mga bato. Puspos siya magbubuko sa iyang angtang nga tuyukan sa mga tunok. Igo nang makahugno, makapukan ni Maria, mayatak-itakan siya sa mga tao. Mibangon siya, aron siya dili mayatakan sa mga tao.
Mga hinigugma ko mga igsoon. Mao ka na ang unod ug dugukan. Why did Christ say, woman, not mama? Mao nga sa iyang pagtawag sa makausa. Babae, sudong ang imong anak. Kay Jesus nasayod, nga is an authority. Not because nga he does not have any respect for his mother. Dili. Panibaw siya nga dunay gahum. Nga gihampi niya. Nga naa siyang mahal nga inahan niyang gihatag. Dangpanan siya sa atong magagulanan. Ang mga dagkong timaan, kinsa ug unsa si Maria, mao ang iyang mga apparitions. Mga pagpadayag siyang kugalingon sa makadaghan. Ang ulahin natong hisgutan mao ang iyang pagpakita dito sa Portugal. 1917, nagpakita siya sa tulo ka bata, si Jacinta, Lucia, ug Francisco. Ang mga bata, dili ordinaryo nga mga bata, sa kahimtang dili sila sama sa uban, kay kabus sila. Pero ang ilang kakabus, giliminan sa kapagtuog paghigugma sa Dios. Mao na nga sila wa gyud mohunong sa pagampo kanunay sa langit nun natong amahan nga si Jesucristo nga nagpakatao, siya amahan nga walay katapusan. Busa ilang gihimo ang debosyon sa Santos nga Rosaryo. Nahibaw ang maong mga bata, unsa kabililon ng Santos nga Rosaryo. Busa sa dapit nga doon ay daghang mga tanom, mga sagbot nga kaladlaran sa ilang mga hayop, ilang giuna ang pagluhod ug pagkigsulti sa Dios ug pagsangpit sa mahal nga Birhen Maria. Ilang gipaila nga sila gustong muhulip sa kamingawng gibati ni Maria ang gilangkatan siyang pinanggang anak nga si Jesus nga gidaog-daog. Gusto sila nga ilang mga awit sa pagampo muhupay sa kasing-kasing ni Maria. Mao na ang mahal nga Birhen nagpakita nila kanunay ni Lucia, Jacinta og si Francisco. Aron pagpaila nga siya duyog sa pagtulunan siyang anak. There were revelations dead during the time she laid with the children. Ang mahal nga Birhen nanguna, ipakuyog niya ang tulo ka bata. Kuyog mo kanako, kay pakitaan ta mo sa wa ninyo makita, kalit ang dagom na hanaw, gipulihan sa puti kayong panganod, o ang mahal nga Birhen naglakaw, nga nagunit ang iyang duha ka kamot gigunitan sa tuo ka bata. Nahibuong asa sila, lain-lain nga dapit. Pero kalit na kaya ang kahayag, gibulukan sa matahom kayong mga hardin, ngawa nila makita ang katahom sa maong dapit. Kanindot hanggapon sa hangin. Kalalim paminawon sa mga awit nga ilang nadungog. Dihay pagbati silang kasing-kasing, ngawa nila batia sukad. Ug ilang gitutukan ang maong inahan nga nagguyod kanila. Unsa man nga gidaman minimo. Nining dapit nga hilabihan katahom, hilabihan kanindot. Dili masaysay ang among kalipay nga nasa mong kasing-kasing inahan. Unsa kini? Ug si mahal nga Birhen Maria, ako kamong gipasiklap sa langit. Katahom day sa langit. Kanindot ay mahal nga Birhen sa langit, ayaw na migdadag lain, di na may mamauli, mupuyo kami ninig langit. Ug ang inahan mingon, dili pa kini ang atong utlanan sa pagbalik ngadto sa kalibutan. Napatay lakton. Unya ni kalit ang laing panganod og pag-abli sa mong panganod, nakita nag-aso, nagkayo, nagsagit, nag-ugu, ug nagutana ang mga bata. Unsa man ning lapita mahal nga Birhen? Mao ning inganlan og linisanan. Doon na ni gagmayng mga sala. Pero nagbayad sila, naghugas sila. Mao ning purgatorio. Ang mahal nga Birhen nagtudlo gyud sa doktrina Kristiyana. Nagtudlo gyud sa justice of God. Without purgatory, there is no justice. Nga ang gagmayg sa o dagkog sa, ipunon lang ang gagmayg sa makalilisa nga silot sa impyerno. That is no justice. Ug sila nagingon, mahal nga Birhen, nakadungog mi sa tingog sa mga tao, pray for us. Pray for us. Pray for us. Naghilak sila. Naghangyo sa pagampo. Og ningon mahal nga Birhen, mao ka na ang gipangayo nila, mga anak. Sila gusto
sa pag-ampo nga makapahupay aron sila madali pag-alsa sa mga anghel padung na sa langit. Manlakaw ta. O kalit may kisdom ang panganod, nagkanamog kainit, og naabli ang panganod, nakita nilang loud sa kayo, makalilisang. O nga ni mga bata na nga tumpas tungos kainit, mahal nga inahan, kainit ng dapita, kinahanglan mo atras ta, palayo ta, masunog mi, hilap yan kainit. Tindog ka mo, mauna ang imperno. Kasakit ng way katapusan, ipuno ng tanang kayo sa kalibutan, dili paigo ng katumpas sa kainit sa imperno. Maunang ipakita ko kamo, aron ka kamo magtudlo sa mga tao, kaya daghang mga tao, wa mo tuog, ilistan nila ng pagtuo, sa unsaman, sa kalipay nga iwanon, sa kalipay nga lawas nun, sa kalipay, sa dindayan, sa kalipay, sa gahom sa Yahweh, sa gahom sa kwarta. Kuro ka mga bata, o sa ila pang pagbakod, nakita nila ang kalibutan na, dili na anto kadapit, ang langit, ang purgatorio, ang impierno. Unsa may mensahe ni sa mahal nga Birhen, dati si Doctrine of Eternity. Mao na ipakita sa mahal nga Birhen na dunay doktrina sa eternidad. Eternidad kay wa na niya katapusan ang kalipay ng dimdimon ug puyan sa mga tao nga mihugas sa ilang kaugalingon, sa ilang mga sala pinagis paghinulsol. Christ admired the repentance of Mary Magdalene. Diha nga si Maria Magdalena batuon og patyo na tungod siyang mga sa kinsaman ang nakaluwas kaniya ang mahal nga Birhen. Gidaan ni Jesus ang panumduman sa kababae niyang inahan. Kung may tabo nini ang tanang mga babae, kaluoy nila, hidakpan nga nanapaw o karon patyo na. Unsa may imong buhaton sa imong hukom Ginoo, ningon ang mga taong gusto mo patay. Ningon si Jesus ang unang tao nga mubuhato kaniya kanangway sa mabong pagkasulti naglakaw sila kay pulo sila makasasa nahug ang mga bato. O ang mahal nga Birhen mitutok sa langit sa kadaugan sa kababae nga makasasala. Og si Jesus nakakita sa kalag ni Maria Magdalena nga limpyo na, hayag og puti na. O nangadagayday siya mga mata, mga luhas kalipay. Apaningon siya, Ginoo, dili ba ka mo bato ka nako? Dili ko mo bato ni mo. Hinoon, sultihan ta ka, napasaylo na ang imong tanang sala, Maria Magdalena, ni kuyog, kaya kasing-kasing, sa tagsaon nga kalipay, kay siya, matod pa, nahugasan na ang itanan niya mga sa. Unya, miduol ang atong Ginoo, mihunghong kaniya. Ningon siya kang Maria Magdalena. Sin no more, Magdalene. Mabuot pasabot Ginoo, nga napasaylo na imong tanang mga sa. Imo nang matukma og matimbang unsang imong kinabuhi kaniadto, ipon sa lapok sa kasalanan. O karon ang paglinis o katahom sa pagbag-o sa imong kinabuhi. Pero doon ako'y isulti nimo, Maria Magdalena. Nihangad si Maria Magdalena, gipaduol niya ang iyang naong, unsa isulti sa Ginoo. Ang Ginoo nagpahiyom sa tuman nga kalipay. Kay dunay kalipay sa langit so sa kamakasasala nga naghinulsol, labaw sa 99 ka mga taong wa maghinulsol. Unya mingon siya, sila kung maluluyon nga tono. Now, sin no more. Karon ayaw na pagpakasa. Imo niyang matimbang unsa kalinaw, unsa katahom sa kinabuhi nga timos, kinabuhing malipayon, kinabuhi nga hawa na sa sala. You will enjoy that. And you will be enslaved by the mercy of my Father. So ang hinigugma kong mga igsoon, mauna ang katahom sa pagbag-os kinabuhi. Og baliko nato ang mahal nga inahan. Sa akong ipahayag ganina nga ang mahal nga Birhen naagay pagbati sa iyang anak, pinagi sa abiding by the doctrine of Christ of justice and love. Dunay langit, dunay impierno, dunay purgatorio. So mga hinigugma ko mga igsoon, makita nato tingali jutay ra na ibaw niya na og labaw sa tanan ang mahal nga Birhen, may mong manuktok siyang anak aron pagpaybaw pag-alsa
pagkuha sa mga tao gikan sa kahilanman sa kasalanan. O gamaong mga bata gisultihan ni Santa Maria. Jacinta Lucia Francisco, sa dili madugay ang akong anak magmilagro sa adlaw, the miracle of the Son. Masinati ni kalibutan kausara ug kamo makatagamtam sa mga panglutos o panggukod, pero daghan mosunod kaninyo. Ibalita ka na. Mga bata watuho ibisan ang gobyerno ligo-lingo mga samukan man yung mga bata. Ang mga pare isang uban samuk kayo. Nga sa man kinamay tuhuan sa mga tao di man kami. Og ningon ang mga bata. Nangiliw po kami. Ang mahal nga inahan nga nagsulti ka na mo, dili mamakak, makalilisan. Ano saan ng pizza? Gihatag sa mga bata ang mga pizza. Busab doon na kayo may tabob. Ipapriso tigin mo mga bata mo. Niya nangadto ang mga tao. Pila ka buok? Kay nagtino silang pagsaksi niya itong mga milagro. 70,000. Ug nakabasa ko og sa ka news booklet sa India, one of the miracles kay nila the book of miracles, pero usas gipamugatan tong milagro, ang milagrong gipakita sa Ginoo sa adlaw. 70,000 kapin unya nakalit paghangad nila human sa uwan, nituyo ka ang adlaw, ilabihan kanindot lain-lain nga mga kulor nga naglibot sa adlaw, nigsagit sila murag lipay. Pero unsa ba kalipaya nga nahug man ang adlaw sa kalibutan? Makalilisan. Nahug ang adlaw padung sa kalibutan ng mga tao nangalisang gyud og nangatumba. Nya bag umatuguan nangalapok ang tanan. Pero mao tong milagro sa adlaw, the miracle of the Son done by Christ through the intercession of Mary. Nya mga tao nahibong kay ilang mga rosaryuhan na himong bulawan. Yata na mga sakit, mga bakol, mga butan, nga ayo, hilabay ang lipayan nila. And that was another miracle happened through the intercession of Mary. Nga diay, doon ay kahayag o makalilisan nga may tabo sa katauhan kung magpabilin ta nga ulipon sa sala. Busa mga nigugma ko mga igsuon, ang atong mahal nga Ginoo. Misangpit siyang inahan, not mama or nanay, but that woman, that's the word of authority. But sabot nagtudlo si Jesus nga ikaw, inahan, na kay anak. Ug kitang katong batanon nga San Juan, anak, surungang imong inahan. Mao na kita musudong Santa Maria, sama sa tinuod ginatong inahan, sa atong makalisdanan, dangup niya. Sa mubong pagkasulti, sa una ko na sinati nga, I was condemned to death. Dili kay doon ako'y krimen, ang doktor ningon ako, nga hapit na ko mamatay so kay grabe ni imong sakit, hubak nga way ayo-ayo. Yaw sa kagabi ang nag-antos ko ningon ako, Ginoo sabota. Karong gabi una, ayaw ugma, ayaw ako. Pero nahadlok ko sa akong inampuan kay murag gimandaran akong Ginoo. Nainumdum ko ni Santa Maria, mahal nga Birhen, di na kumuditso si mong anak. Sultihi ni mong anak. Kunwa na ko niya kinanglana karong gabiyo na patya. Pero gikinanglan pa ko niya, ayuhag ko karong gabiyo na. May igso, nakamata ko alas 6. Pero katong akong sakit, muatake ito na ko alas 4, alas 5. Nahibuong ko, nawa gito akong sakit, gikan yan to. Unya, wala na ko masuwat sa itong pitsaha, kaya para na ko minungdanon kay ito. Kaya ko naghatag timetable for my healing. Karong gabiyo na, wako mingon ni unya. Kung mo pa kung gikinahanglan Ginoo, ayuha ko karong gabi na. Ugo na, patsa ko. Ayaw ako. Muna mga igsuon nga, pagkatahom kung kita na sa duol sa kasing-kasing sa mahal nga Birhen. Sa atong mga pagkinahanglan, sa atong kalag og lawas, mutabang siya. Kay pinangga ta niya, ngaya mga anak, og tunay babae. Nagimahal kay sa Ginoo, og kauban sa Ginoo, ngawa sa dato hili. Maong simbahan. Na sa Biblia na sa buhat sa mga apostoles 9, versikulo 18. Nga ningon si Jesus, kamong mga bana, higugma ang inyong asawa. Sama ka na kong nahigugma ko sa iglesia.
She's the woman, another woman, nga mao ang ato sang gilantaw nga maminaw ta sa atong inahan nga gitukod ni Kristo sa anyo 33. Kay kung tukuro na sa anyo 2000 na, daghan na kay mga kalaga, mga wa sa passing. Mao na gidali ni Jesus iyang panahon. The last year of his stay on earth. Giingon niya nga siya naigugma sa iyang lawas, naigugma sa iglesia nga kinahanglan maminaw ta niya. Usara ka iglesia, usara ka ulo, si Kristo ang ulo, usara ka lawas, maong iglesia nga iyang pagalawason. Ug kanang tanan gisapupo usab sa mga birhen sa katungdanan, not only teaching doctrines of Christ, but likewise the miracles of God through her, pinagyan niya. Bosa, nini kanong panahon na maminaw ta sa simbahan nga nagtudlo ka na to. Atong paminaw nagitudlo sa atong simbahan. Gadili ang simbahan sa abortion. Sa mga gubat, nagdili nga atong simbahan. Sa mga pagkamapahitason, nagdili nga atong simbahan sa kadili mapasiluon sa atong isikataw. Labin ng dili malipay. Dili na ni mando. Mao na ning luha o kasakit sa inahan o sa babae nga pinangga as Ginoo ang iyang iglesia kay dunay mga Katoliko nga wa gyud maglingi sa kaluwasan. Until now, nagpuyo, naghimo sa mga buhat nga udnon wa makasal. That is adultery, fornication. Ulitaw og daga maghimo ana. Naghilak ang mahal nga birhen. Naghilak sa kaguol tungod kay iyang misyon. Babae, atiman na ang imong mga anak. Kita ang iyang mga anak. Pero nagasalag ta. Kinsa man nato ang dili matandog unya. Nga usa sa imong pinangga as kinabuhi. Dili malangit. Kita'y manubag niya na. Busa, ampo lang ta. Tamas ginawa. Bisag dili ta paminahon sa mga tambag nato. Kay natuman nato ang gisugo. Gisugo sa mahal nga birhen alang ka nato. Mga anak, sudunga, paminawa ang inyong inahan. Ang atong inahan, mao si Santa Maria. Ang atong inahan, maong simbahan nga gitukod ni Kristo. Sa ngalan, samahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Ikaapat nga pulong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang muhatag o kinabuhi o mga pamalandong nining ikaapat nga pulong nga gilitok na Jesus samtang siya nagbitay diha sa cross. Siya ang tag-iya sa Kuya Jeff Shumay sa Tisa, Brother Jeffrey Kiliusa. Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga inigugma kong mga igsuon, ang ikaapat nga pulong, kagilitok sa atong Ginoong si Kristo, samtang siya nagbitay pa dito sa cross. Misinggit siya sa pag-ingon, Eli, Eli, lama sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ato kini mabasa mga igsuonan niya sa San Mateo kapitulo 27 bersikulo 46. Sa pagsulti ni Kristo nining mga pulunga, buot ba yun niyang ipasabot nga siya gibiyaan yun sa Diyos mga kaigsunan? Ang tubag ni ana mga kaigsunan, dili. Nga naman, tungod kay unas tanan, atong timan-an mga kaigsunan, nga dili ang tanang mga mabasa nato diya sa balang kasulatan, atong direktahon pagsabot kon atong litra po litrahon pagsabot. Mao na mga kaigsunan, kay doon na mga pulong diha nga gipaagi og sambingay. Doon ay mga pulong diha mga kaigsunan nga gipaliyuhan o gipaubanan og mga mensahe. Mao na nga dili nato litra po litrahon. Kay ang atong Ginoo niingon diha sa Lucas 10:26 mga kaigsunan nag-ingon nga unsay nabasa nimo diha sa balaang kasulatan ug giunsa man kini nimo pagsabot sa ato pa mga kaigsunan, dili lang kay litra por litrahon nato
pagsabot mga kaigsunan kun dili ato sa ding basahon unya sabto nato unsay nasulat diha mga kaigsunan. Sama pananglit anang usa ka pasumbingay nga mabasa nato diha sa Mateo 13:47 mga kaigsunan. Nagingon diha ang atong Ginoong Kristo sa usa ka pasumbingay, mingon siya, ang gingharian sa Dios sama sa usa ka pukot nga gitaktak didto sa laod. Unya nakakuha kini og daghang mga isda lain-lain. Dunay maayo nga mga isda, duna say mga dautan. Unya pilion sa mananagat kini mga maayong isda kay iyang dad-on ngadto sa iyang puloy-anan nga mao ang langit. Ngadto sa iyang balay. Unya mga kaigsunan, ang mga daotang isda iyang ibilin. Unya iyang gisaaran o iyang gihatagan pag chance nga makabalik sa Dios, maghinulsol sa ilang mga sala, mobalik sa Ginoo, mangayog pasaylo sa kinasingkasing gayod ug magsaad nga dili na gyud siya dili na mag-usab sa ilang mga daotang buhat. Mauna ang dagway diha sa gipaambit ni Kristo, gipasumbingan niya nga usa ka gitawag nato pukot nga gitaktak didto sa laod mga kaigsunan. Mao na nga duna sa mga pulong diha sa balaang kasulatan mga kaigsunan nga gipalayuhan og mga mensahe, gipaubanan og mga mensahe. Sama pananglit anang ato mabasa diha sa San Juan kapitulo 1 bersikulo 10 ngadto sa 11. Nag-ingon diha mga kaigsunan nga ang atong Ginoong Kristo mianhi nas kalibutan ug ang kalibutan wala muila kaniya. Ato ba ning direktahon pagsabot mga kaigsunan nga kining atong gitumban, kining atong gitindugan nga mao ang yuta, mao ba nay wa muila ni Kristo? Dili na mao mga kaigsunan. Kun dili duna na gipataban, duna na gipasupot nga mensahe mga kaigsunan. Unsa may mensahe diha? Ang mensahe diha mga kaigsunan mao nga kita nga nagtungtong, kita nga nagpuyo sa kalibutan, mao'y wa muila ni Kristo. Bisan pa siya mianhi na sa atong kalibutan. Mao na buot ipasabot ni ana mga kaigsunan ug kanang pagsinggit ni Kristo dito sa cross sa iyang pag-ingon, Diyos ko nganong gibiyaan mo ako? Dili intaw na nato literalon pagsabot mga kaigsunan. Kay kung ato nang buhaton ang balaang kasulatan makasumpaki na kay ngano man tungod kay naa sa Salmo 37:28 mga kaigsunan nag-ingon diha nga ang Dios dili gayud mubiya sa tao nga balaan ug matarong. Busa kay si Kristo matarong man, balaan man, biyaan day siya sa Dios. Mga kaigsunan, dili gid na mahitabo. Kay naa sa Pedro 2:22 mga kaigsunan nag-ingon diha nga si Kristo walay sala bisag usa na lang kabakak dili kita makakaplag diha sa iyang baba. Busa mga kaigsunan, dili gid na mahitabo nga si Kristo biyaan sa Dios mga kaigsunan. Mao na ang pangutana, kinsa man gibiyaan? Ang tubag niya na mga kaigsunan, kita mo'y gibiyaan sa Dios. Kay ngano man kay naa sa Isaiah 59:2 mga kaigsunan atong mabasa diha nga nag-ingon nga ang atong mga sala mao'y nakapahimulag kanato gikan sa Dios. Busa mga kaigsunan sa dihang nakasala kita, sa dihang nakahimo kitag mga dagko kayo nga mga sala, ang Dios mipahilayo kanato mga kaigsunan. Busa kita unta mo'y angay mo ingon, Diyos ko nganong gibiyaan mo ako? Apan nahimo ba na nato mga kaigsunan? Wa gyud na nato mahimo. Busa si Kristo mo'y mitubos niini mga kaigsunan. Iyang gisaho ang atong angay untang isulti ngadto sa Dios. Say miangko niini, miingon siya, Diyos ko nganong gibiyaan mo ako? Ato untang katungdanan kato pagpangutana ngadto sa atong Dios nganong gibiyaan taniya mga kaigsunan. Pero iya kitang gitubos, timaan nga siya niingon siya nga Diyos ko nganong gibiyaan mo ako? Kadtong mga pulunga mao kato iyang gisulti ngadto sa iyang amahan mga kaigsunan. Busa pag-ingon ni Kristo mga kaigsunan ni ana ato sang mabasa mga kaigsunan diha sa Isaiah 53:1 ngadto 6 mga kaigsunan nag-ingon diha nga ang tanan natong mga sala, tanang sala sa katawhan sa tibuok kalibutan diha gipahimutang
diha sa lawas ni Kristo mga kaigsunan. Og iya kining gidala ngadto sa krus. Og didto sa krus mituaw siya sa pag-ingon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Mga kaigsunan, pagkatamis unta kayong pamation, pagkatamis unta, kalipay unta ang atong masinati tungod sa iyang pagtubos o pagpaluwas kanato mga kaigsunan. Mao na mga kaigsunan nga siya mao'y mipuli kanato. Kita unta mao'y angayng patyon mga kaigsunan. Kita unta mao'y angayng paantuson. Apan gibuhat kini niya tungod sa iyang dakong gugma kanato mga kaigsunan. Mao kana nga dili nato siyang bugal-bugalan. Kaya ang atong mga kaigsunan ra ba sa dihang nakadungog sila ug nakabasa sila sa blaang kasulatan nga si Kristo mismo maingon nga gibiyaan siya sa Dios. Ang atong mga kaigsunan nga dili kayo mutahod, mitingkag dahil ang ilang dunggan ug misantop dahil silang hunahuna nga si Kristo di ay dili di ay Dios kundi tao lang siya kay gibiyaan magay siya sa Dios unya ilho na noon siya nato nga siya mo'y Dios. Mao na ang ilang pag-ila usa kini kadakong pasipala ug pagtamay ngadto sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsunan. Mao na nga dili mahitabo nga si Kristo tao lang kay kung tao lang siya dili siya makaluwas. Makaluwas pagud ay ang tao mga kaigsunan kung tao lang si Kristo. Nasa Jeremias 14:9 mga kaigsunan atong mabasa diha. Nag-ingon diha, naunsa ba ikaw tao nga sa imong kakusgan nagkurog ka man ug dili makaluwas? Unsa diha mga kaigsunan? Ang tao di ay bisag unsa pa kakusgan dili siya makaluwas. Unya, kumusta man si Kristo? Nakaluwas ba siya? Uy, nakaluwas mo lang? Dili kay usa o duha ka tawo ang iyang giluwas kundi tibuok kalibutan mga kaigsunan. Asa na namato mabasa? Naa sa pinadayag 5:9 mga kaigsunan. Nag-ingon diha nga pinaagi sa imong kamatayon didto sa krus, gitubos mo ang tanang pinulungan, tanang katawhan, ang tanan nga kanasuran. Laktod pagkasulti mga kaigsunan, gitubos ni Kristo ang tibuok kalibutan, pinaagi sa iyang kamatayon didto sa krus mga kaigsunan. Mao na nga gitagna na kining daan mga kaigsunan nga ang Dios gayud may muluwas kanato. Asa na mabasa? Naa na sa Isaias 35:4 mga kaigsunan ngadto sa 5. Nag-ingon diha nga ingna sila nga dunay mahadlokon nga kasing-kasing palig-una ayaw kahadlok kay ani karon ang inyong Dios siya mo anhi uban ang panimalos. Uban ang pagbalo sa Dios, siya mo anhi ug magluwas kaninyo. Dahil kay mga kaigsunan, ang Dios kayud mo'y mo anhi ug magluwas nato. Unya dunay mga timaan. Ato ipadayon sa bersikulo 5, nag-ingon diha nga anhi nining Dios, ang mga matas buta makakita, mga bungol makadungog, dila samang mag-awit ug ang mga bakol mulukso sama sa lagsaw. Dunay mga timaan mga kaigsunan. Unya pag anhi sa atong Ginoo sa kalibutan, ang mga tinun-an ni Juan Bautista iyang gisugo ngadto ni Kristo aron sa pagpangutana. Ato ka mabasa diha sa Mateo 11:2 ngadto sa 5 mga kaigsunan. Ang mga tinun-an ni Juan Bautista nangutana ngadto kang Kristo, ikaw ba kining giingon nga moanhi o magpaabot pa ba kami og lain? Unsay tubag sa atong Ginoo? Pangadto kamo. Ingna si Juan nga nang mga matas buta nakakita na, ang mga bakul nakalakaw, ang mga minatay na banhaw ug ang mayong balita giwali na ngadto sa mga kabus. Mga kaigsunan, perting klaruha, hayag pas utong tutok og tin-aw pas tubig sa butong nga ang katumanan sa tagna ni propeta Isaias wa gyud lain si Kristo mga kaigsunan ang atong Ginoo. Mao ang katumanan niining tanan. Unya karon muingon lang ta nga si Kristo tao lang dili Dios. Usa ka na kada kong pagpasipala mga kaigsunan. Maghinulsol kita sa atong mga sala. Atong ikumpisal ngadto sa kaparian. Nganuman tungod kay ang kaparian mao ang gihatagan ni Kristo ug katungod sa pagpasaylo sa atong mga sala. Mao na nga atong ikumpisal. Atong paminawon ang mga pagtulunan nga gitudlo sa atong Ginoo diha sa simbahan. Kay ang simbahan diha gitisok ni Kristo ang mga pagtulunan alang sa atong kaluwasan. Mao na nga kinahanglang musulod kita sa simbahan
nga gitukod sa atong Ginoo. Kay ang iyang simbahan mao iyang pagluwason mga kaigsunan. Mao na diha nga mag-usa ta. Mag-usa ta sa atong panaw ngadto sa kaluwasan. Kay giingon man diha nga ang simbahan mamati gyud kanato kung kita mo kumpisal tungod kay sila mo gihatagag katungod sa pagpasaylo sa atong mga sala mga kaigsunan. Mao na nga maghinulsol ta sa atong mga kasalanan. Naa sa buhat 3:19 nag-ingon diha mga kaigsunan nga pag hinulsol kamo sa inyong mga sala ug balik kamo sa Dios. Sa to pa pabalikon ta sa Dios. Sa unsa mang paagi nga kita mo balik niya, kinahanglan nga magkuanta, maghinulsol unya mga pasaylo sa kinasingkasing gayon. O musaad nga dili na kita mag-usab sa atong mga sala nga nabuhat. Mga kaigsunan, mao kini atong buhaton. Maminaw kita sa simbahan kay ang simbahan mo diha gitukod o diha gitukod ang mga sakramento nga angay natong tumanon aron kita maluwas mga kaigsunan. Mao na nga usas atong mga sa kanang pag-ingon nato nga si Kristo tao lang dili Dios. Usa kana kadakong pasipala mga usa nas atong angay hinulsulan ato nang ikumpisal ngadto sa pari sa Dios mga kaigsunan. Mao na mga kaigsunan nga si Kristo dili gyud nato pasipadan, dili nato siya kanang unsa na kanang dili nato siya kuan angay nato siyang simbahon, angay nato siyang alagaran mga kaigsunan. Mao na diha mga kaigsunan. Unya mga kaigsunan, dunay duha kadagko kayong mga hinungdan ngano nga si Kristo dili gyud mahitabo nga biyaan sa Dios. Una, dili siya biyaan sa Dios tungod kay ang Dios dili mo biya sa tao nga matarong, sa tao nga balaan. Unya si Kristo balaan man, matarong, dili gayud mahitabo nga siya biyaan sa Dios. Ang ikaduha mga kaigsunan, nga siya dili gyud biyaan sa Dios tungod kay siya gayud mao ang Dios, ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nga mikanaog dinhi sa yuta. Iyang gibiyaan ang langit nga matahom tungod lang sa pagluwas kanato mga kaigsunan. Mianhi siya sa kalibutan nga puno sa kasakit ug pag-antos mga kaigsunan. Ug wa tay igabahos ngadto niya. Kadtong mga tao nga moingon nga si Kristo tao lang dili Dios, pirte kada kong balian ang mga kaigsunan. Mao na nga angay kana natong hinulsulan. Mao na nga ang ikaduha mao kanang pagkanaog ni Kristo dinhi sa kalibutan, siya gayud maong ang Dios ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Mao na ang ikaduha. Busa mga kaigsunan, iya kitang gipahibalo nga kita iyang gitubos. Pinaagi siyang pagsinggit dito sa krus. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Sa ngalan samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikalimang pulong, giuhaw ako. Maigsoon ko diya na Kristo ang muhatag o kinabuhi o mga pamalandong nining ikalimang pulong nga gilitok ni Jesus samtang siya nagbitay diha sa krus. Siya ang presidente sa Durus Land Properties, recognized as most inspiring woman entrepreneur in 2018, a Catholic lay leader, chairman Commission on the Laity in the Archdiocese of Cebu, a national coordinator of Caris Philippines, and a representative for Asia Caris International Service of Communion. Siya is Ma'am Fem Mantuhak Barino. Sa ngalan samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikalimang pulong, giuhaw ako. Juan, Kapitulo 19, versikulo 28. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, didto sa cross,
gamay ra kaayo ang mga pulong nga gilitok ni Kristo. Apan ang matag pulong bugat kaayo og kahulugan. Ug karon atong madungog ang usa ka pinakamubo apan pinakalawom nga pulong. Giuhaw ako. Sa unang pagpaminaw, ang mga pulong murag simple ra kaayo sabton. Daw pulong sa usa ka himalatyon nga nangayo og tubig. Apan mga igsuon, kini dili lang uhaw sa lawas, kundili kini usa ka uhaw nga gibati sa Dios. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 19, versikulo 28, nagaingon, nahibalo si Jesus nga nahumana ang tanan, ug aron matuman ang kasulatan, miingon siya, giuhaw ako. Si Jesus nga naghimo og tubig nga nahimong bino, si Jesus nga naghatag og buhi nga tubig sa usa ka Samaritanhon nga babaye, si Jesus nga miingon, ang muduol kanako dili na gayud uhawon, karon siya na mismo ang giuhaw. Unsa man kining klase nga kauhaw, dili lang tubig ang iyang gipangayo, kay kini usa ka mas lawom nga kauhaw, usa ka langitnon nga kauhaw. Giuhaw si Jesus sa mga kalag. Giuhaw siya sa mga kalag nga nalayo na kaniya. Giuhaw siya sa mga kalag nga nasakitan ug may nasamdan nga mga kasing-kasing. Giuhaw siya sa mga kalag nga nawad-an og paglaom. Giuhaw siya sa mga kalag nga wala nay direksyon. Mga igsuon, giuhaw siya kanimo. Giuhaw siya kanako. Bisan anaa siya sa kasakit, nagantos diha sa krus, wala siya maghuna-huna sa iyang kaugalingon, naghuna-huna siya kanato. Ug kini nga kauhaw, anaa gihapon sa atong kalibutan karon. Kita usab bation sa kauhaw. Anaa kanato ang kauhaw sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing. Uhaw sa kahulugan sa kinabuhi. Mao man gani ngang uban maghikog na lang. Uhaw sa tinuod nga gugma. Sayon lang kaayo pag-ingon I love you apan walay pulos, kutob lang sa pulong lamang. Uhaw sa kamatuuran. Labay na gyud nining panahon nga naglibog ta unsay tinuod unsay dili. Uhaw sa Dios. Bisan gani ang mga tawo nga wala makaila kaniya. Diha sa atong parokya, diha sa atong panimalay, diha sa atong komunidad, diha sa atong palibot, daghan ang giuhaw sa hilom. Mga batanon, wala makasabot sa ilang kaugalingon, nangita sa ilang kaugalingong identity. Mga pamilya, naganto sa hilom sa lain-lain nga palasunon o problema. Mga addict, nangandoy og kagawasan sa ilang pagkagapos sa drugas. Mga biktima sa sayop nga paghusgar kanila, nangandoy nga madungog ang ilang mga tingog. Ug niining panahon sa synodality, ang labing unang tawag alang kanato mao ang pagpaminaw. Sa tilan sa krus mamati kita. Mamati kita sa gibati nga kauhaw ni Kristo. Sama nga mamati kita sa kauhaw sa ato mga kaigsuunan nga naa sa kalisod nga kahimtang. Mamati kita sa mga gilutos, mga LGBTQ, mga cancer patients, mga HIV patients, mga drug addicts, mga nagpuyo-puyo, mga biktima sa rape o child abuse, mga piniriso, mga masakiton, mga dinaog-daog, mga gipasangin lang o gidudahan, mga kabus nga walay kapaingnan, mga biktima sa lunop o linog, nga hangtod karon wala pa makabalik sa ilang normal nga kahimtang. Mga nawad-an og trabaho tungod sa oil crisis, mga katawhan
nga nagpingit sa kalisod tungod sa kamahal sa palaliton. Anaa sa Mateo 25, versikulo 35 ngadto sa 36. Mingon ang Ginoo, gigutom ako ug inyo akong gihatagan og pagkaon. Giuhaw ako ug inyo akong gihatagan og ilimnon. Dumuduong ako ug inyo akong gidawat. Hubo ako ug gibistihan ninyo ako. Masakiton ako ug inyo akong giatiman. Binilanggo ako ug inyo akong giduaw. Matag higayon nga makadungog kita sa matag higayon makadungog kita o maagulo sa atong mga kaigsuonan. Dili lang unta kita mutubag dayon. Dili lang unta kita muhukom dayon, kundili maminaw unta kita. Maminaw kita diha sa kasing-kasing ni Kristo. Kay sa matag istorya, sa matag kasakit, anaa ang kauhaw. Ang kauhaw sa pagpaminaw. Mga igsuon, ang kauhaw ni Jesus, dili simbolo lamang, kini tinuod gayud nga kauhaw. Ang krus, dili istorya lamang, dili emosyon lamang, umugna-mugna lamang, kini tinuod nga sakripisyo, kini tinuod nga kasakit, tinuod nga gugma alang sa atong kaluwasan. Ug nganong importante man kini? Tungod kay, kung tinuod ang iyang pag-antos, tinuod usab ang iyang gugma kanato, ug kung tinuod ang iyang gugma kanato, kinahanglan tinuod usab ang atong tubag kaniya. Unsay atong tubag sa gibating kauhaw ni Kristo? Mga igsuon, sa akong paglakaw sa kinabuhi, sa akong kasinatian diha sa pamilya, sa negosyo, sa komunidad, sa pag-alagad sa simbahan, nakita nako kining kamatuoran. Nga bisan pag unsa ka kamalampuson nga tao, bation mo gihapon ang kauhaw. Bisan pag unsa nimo kalig-on, bation mo gihapon ang kaluya. Bisan pa sa imong kahilom, nagginahanglan gihapon ka nga paminawon. Bisan pag unsa kadaghan sa imong salapi, dili kini makatagbaw sa imong kauhaw. Ug kung ikaw usaman ka leader o pangulo, akong na-realize nga ang tinuod nga pagpangulo, dili mao lamang ang pagtukod og mga sistema. Leadership is not first about building structures. It is about responding to thirst. Ang pagtubag sa kauhaw sa tao. Daghang mga tao nga akong nasugatan, daghang mga problema, ug kasagaran kanila, nagkinahanglan lamang sa atong pagpamati kanila. Ang pagdawat kanila, ang pag-uban o pag-journey kanila. Sa kadaghang higayon, sukad na sinati nako kining synodality, musulod gani ko og mga CR, makakita gani ko og mga janitor, ako gina silang tagdon. Unya, kumustahon, ug di lang kay kausara. Sa kadaghang higayon, mutimbaya gani ko, doon nagyoy mo hilak, maong akong gakson, labi na gyud kun akong tunulan. Mga security guards, nga kapoy na kaig barog-barog, mahimuot na kaayo kun akong tagdon. Mga sales ladies, mga hotel, mga waiters, kini sila, nagkinahanglan usab sa atong pagpaminaw. Nagkinahanglan sa atong pagdawat, pag-uban kanila. Ang pagpakita nga sila bililhon, ang pagpakita that everyone matters, that no one is left behind, kitang tanan pinangga sa Diyos, mao nga iya kitang gipakamatyan diha sa krus. Mao kini ang tawag sa simbahan karon. Kaya ang usa ka sinodal nga simbahan, dili lang organisado, kundili maminaw sa lain-laing kauhaw nga gibati sa katawhan sa Dios.
Busa, kung mangutana ko ninyo, o mangutana sab ko sa akong kaugalingon, nadungog ba nato ang kauhaw ni Jesus? O busy ra kay ta sa atong kaugalingon tagsa-tagsa ka agenda? Giuhaw ba kita sa mga kalag? O komportable ra kay ta sa atong kahimtang? Mga igsuon, daghan ka nato aktibo kay sa simbahan. Daghan ka nato nga naa sa mga lain-lain nga organization, present kanunay sa mga kalihukan sa ministry nga atong giapilan. Daghan ka nato busy sa pagpangalagad sa lain-laing pamaagi. Apan, naka-feel ba ta sa kauhaw nga gibati ni Kristo? Wala nato makita ang misyon ni Kristo nga igsuon nga mao ang kauhaw sa mga kalag nga atong madala ngadto kaniya. Sa tiilan sa krus mamati kita. Mamati kita sa kauhaw sa atong Ginoo ug ang makapatagbaw kaniya sa iyang kauhaw mao ang atong konkreto nga tubag sa pagpadayon sa iyang misyon dinhi sa kalibutan, ang pagsangyaw sa iyang mga pulong, ang pagkabig og mga kalag ngadto kaniya. Karong adlaw, ang Ginoo nagtawag kanato. Dili lang sa pagpaminaw, kundili gusto niya nga mutubag kita. Ug kung maingon siya, giuhaw ako. Ang atong tubag, mauunta, Ginoo, magdala ko og mga kalagganha kanimo. Pinaagi sa akong mga mayong buhat, pinaagi sa pagdani kanila sa pagduol kanimo, pinaagi sa pagsurrender diha kanimo. Nainumdum ko, naging simana, dahil usa ka asawa, nag-chat na ko. Ingon siya, ma'am, mahimog mangayo ko nimog message. Kaya nga kung bana ba, ma'am, siyam nakatuig nga wala gyud mag-drug so kad ni appeal sa surrender to God. Sus mga igsuon, nalipay kayo ko kay ni adtong pagsugod nako anang surrender to God panahon sa tukhang, ang akong gipangayo sa Ginoo nga usara gyud ang mabag-o ni ining mga drug addicts nga ning duol diri sa Surrender to God Drug Recovery Program. Kung usa ka drug addicts nga bagbag-o, ang tibok pamilya malipay, ang katilingban makuha-kuhaan sa problema. Ug dili lang kay usa mga igsuon, daghan sila. Daghan sila mga igsuon. Daghan sila nga pahimo nato silang dad-on ngadto kaniya, ngadto sa Ginoo, pinaagi sa pagbag-o sa ilang kinabuhi. Niadtong miaging buwan, doon nami Surrender to God program. Ug usa sa mga empleyado namo ni duol sa HR niingon, ma'am, pwede ko magpatabang ni Ma'am Fe kay gikapoy na kay kus akong kinabuhi, naluoy na kay kus akong pamilya. Murag gikumot akong kasing-kasing kay naagyud di ay konsensya ning mga drug addict kay naluoy gid siya siyang pamilya. Diha gipa-appeal gyud nako bisag late na to siya gipa-appeal nako sa program. Ug karon hinay-hinay siyang nagbag-o. Mga igsuon, dili lang kay usa. Matag higayon nga magpa-random drug test ko sa among kumpanya, naa gihapon ang mga drug addicts, way hunong ang drugas karong panahona, way hunong ang pag-anto sa mga pamilya tungod sa mga drug addicts, way hunong ang mga krimen tungod sa mga drug addiction. Mga igsuon, ang Ginoo mingon, giuhaw ako. Kung moingon ang Ginoo, giuhaw ako, ang atong tubag, pinakasimple nga tubag, yes Lord, maminaw ko Lord, maminaw ko nimo Lord, maminaw ko sa mga problema sa akong mga kauban nga naguol, maminaw ko sa mga tendera, maminaw ko sa mga janitor, maminaw ko anang naas kadaplinan Lord, bisan simpleng pagtimbaya kanila, makikistorya ko nila Lord, aron madasig sila sa ilang kinabuhi, sa ilang kalisod nga kahimtang. Kung moingon ang Ginoo, giuhaw ako, ang atong tubag, yes Lord, muadto ko Lord, dili ko maghuwat dinhi. Muadto ko sa ako mga silingan nga masakiton nga nag-inusara, muadto ko sa dapit nga nalinugan o nabahaan, muadto ko sa prisuhan Lord, muadto ko sa mga tiguang nga masakiton, labi na sa atong mga kaparian nga nag-ugkad tong mga nag-alagad sa simbahan. Unta ang atong tubag, lahi sa naandan. Kaniadto, tingali igo lang tang makasimba matag Domingo,
Igo lang ta maka-attend sa prayer meeting. Igo na makatambong ta sa nagkalinlaing kalihukan. Igo na nga makapangalagad ta sa simbahan. Mga igsuon. Gitawag kita nga mulatas gikan sa naandan ngadto sa misyon, ngadto sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Conversion, transformation ang gikinahanglan, pagdala og mga kalag ngadto sa atong Ginoo, from maintenance to mission. Kitang tanan mga binunyagan gitawag niini. Bisan unsa ang imong kahimtang karon, ang imong kinabuhi nga matarong mahimong buhing saksi pagsangyaw sa ebanghelyo. Mga sakop sa lay organizations, movements, associations, and services kon lomas. Nining atong panahon sa synodality din sa Archdiocese of Cebu, ang simbahan mismo mao ang atong misyon. Ang simbahan nga naglangkob kanatong tanang katawhan sa Dios. Gidasig kita sa nga moduol sa atong mga parokya, ipaambit ang atong mga gasa, ilabi na ang paghimo og evangelization. Mao kini ang tubag sa kauhaw nga gibati sa atong Ginoo diha sa krus. Diha sa atong mga pamilya, gikinahanglan ang pagpaminaw. Sigurado ko nga dunay mga tao diha sulod sa inyong mga pamilya nga nagpaabot nga imong paminawon, nagdiha mismo sa imong sulod nga pamilya. Imong bana, imong asawa, imong anak, nagpaabot nga imong hatagan o higayon, nga maminaw kaniya, imong katabang o paryente, kauban sa balay. Panahon na kini mga igsuon, nga musanong kita sa kauhaw sa atong Ginoo, sa pagpaminaw kanila. Diha sa inyong mga trabahuan, pagsaksi pinaagi sa mayong buhat, mayong pulong, simple nga pagpaminaw, makahupay sa kabugaton, gipasan nga problema diha sa pamilya. Diha sa inyong parokya, pag-alagad. Daghantag matabang dinha sa atong parokya. Ilabi na gyud sa pag-reach out sa mga peripheries, kung mga tao nga layo sa simbahan, pag-volunteer. Ang atong presensya mismo, nga makita nga nag-alagad ta sa simbahan, makadasig na kaayo na sa uban, aron sila usab muduol sa simbahan. Diha sa inyong komunidad, diha sa inyong palibot, pagsangyaw sa ebanghelyo, mahimo usab nga inyo silang imbitaron aron mutambong og mga seminar sa mga lomas diha sa inyong dapit. Ang pagtabang sa nagkinahanglan, ilabi na panahon sa mga katalagman o mga crisis, magmatuod nga buhi ang Diyos. Buhi ang Diyos niya silang kinabuhi. Buhi ang Diyos nining atong panahon karon. Ayaw hulata nga sila moduol kaninyo. Ikaw mismo ang moduol ngadto kanila. Kini, mao ang atong tubag sa ika-5 nga pulong sa Ginoo. Giuhaw ako. Ginoong Jesus, ikaw nga giuhaw kanamo. Tudluy kami nga uhawon usab kanimo. Ablihi ang among mga dalunggan, aron madungog namo ang hilom nga pag-uhaw sa imong katawhan. Ablihi ang among mga kasing-kasing, aron mahigugma kami nga walay kondisyon. Ablihi ang among kinabuhi, aron mahimong instrumento sa imong misyon. Himua kami nga simbahan nga maminaw. Himua kami nga simbahan nga maglakaw nga magkauban. Himua kami nga simbahan nga mutubag sa imong kauhaw. Amen. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Atong paminawon ang ika-unom nga pulong natapos na. Ang maghatag og mga pabalandong sa ika-unom nga pulong, member sa Board, Commission on the Laity, Director Human Life International,
Executive Vice President Sangguniang Laiko ng Pilipinas, usa ka batid nga doktor. Siya si Dr. Rene Joseph Boliser. Manguros taigsoon, sa ngalan sa Mahanog Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Arita sa ikaunom nga pulong, nga suwat ni San Juan, Kapitulo 19, versikulo 30. Natapos na. The end. Magsoon, may hapon yung tanan, kamo nangaog binignit ron. Napatalingog na mo, gasakay sakinan sa inyong mga panimalay, nagpahuraray, nangaligo sa Boracay, sa Kamigin, sa Panglaw, bisang asa mo, nining gitawag og Bernes Santo. Magsoon, una sa tanan, we have to congratulate ourselves. Nga naman, kay niyadtong Marso 31, gisilibrar, ay ka-505 katuig, 505 years sa unang misa, Easter Sunday nga gihimo diri sa Pilipinas didto sa Limasawa. 505 years na nga midawat sa pagtulon ang Kristyanismo ang Pilipinas. Pagkanindot hununaon. After such time, nagpabiling ligon ang atong simbahan. Although daghan nga saag, kay daghan pumangilad, pero at least super majority kanato naa sa tinuod nga pagtulunan. Amen. Dako na nato ikalipa yoy. Kamo na minaw diha, I'm sure 90% or more kaninyo naa nagpasilong sa pagtulon ang Katoliko. Naapod siguro sa ngali na minaw nato ron nga dili ingon nato. Laig reliyon. Pasabtun ta mo, brad, sister, unsay minsay sa Ginoo alang kanatong tanan. Una sa tanan, kinsa may angay musulti nga natapos na. Para nako dili mo tas Kristo. Kinsa man diay? Una, dapat si Caiphas. Ug mingon natapos na, wa na jud koy kontra. Tingali ang mga Parisiyo o mga Sadusiyo nga kontrapartido ni Kristo. Kalabang mortal. Suko kay to sila giingnan nga tigpakaruning nun. So pakiro tingali unta ang mga Parisiyo, mga Sadusiyo may unang nag-awit og nag-aleluya nga natapos na humanagyan among kontra. Wa na magsupak-supak sa among mga sulti diri sud sa mga sinagoga. O tingali igsoon ang maingon nga natapos na ang mga sundalo. Gikan sa buntag nga ilang gilatos ang Ginoo, giludan, gipatiran, gikurunahan, gihubuan, gipapasan sa krus, hangtod nga ila kining gituboy ang krus. Ningon siro mga sundao, finally, humana, tapos na ang among bulhaton. Pero in the theological sense of biyomagsoon, lahi. Lahi ang mensahe sa atong Ginoo sa iyang pag-ingon nga natapos na. Kay lagi inigingon niyag natapos na. Doon na di siya gisangon alang kanato. Unsay gisangon niya kanato? Human sa iyang 3-year ministry. Wali diri, wali dito, halos way katulganay, healing diri, preaching dito. Ug nasaid betay zone. Si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Ang atong Ginoo kapuyon, gutomon, katulgon, muhilak, mukatawa, tanan. Ug dili baya tanan nga tao ngayang giwalihan mituo niya. Daghansad ang mial kontra kaniya. My dear friends in the Lord, atong pamalandungan, gisangon kanato ni Kristo ang kakuhan. To be continued di ay. Although Jesus said natapos na nahumana, pero ipadayon pa di ay ang wa pa matapos, wa pa mahuman nga bulwaton sa pagsabwag sa kamaturan hangtod mobalik siya sa kalibutan. Muna migsoon, pananglitan be sa mga buntis. Siyam kabuan ang pagantos.
Siyam kabuan ang pagpasakit. Bantayan ang bata, sud sa iyang tiyan. And finally, iyang gianak, gimugso ang bata, hastang lipaya, ug tingali nakasyagit ang inahan, natapos na, humanag yun ang pag-antusud sa siyam kabuan. Apananay, wa matapos imong kasakit, naa ang bata, imong pakanon, imong atimanon, imong giyahan, imong bantayan. Hantod mo dako ang bata. Sa mga estudyante nga niatong Lunes, Martes, Miyerkules, proud kayo nga nang gadwar ni graduate sa elementary, ni graduate sa K-12, o ni graduate sa college. Humanag yun. Ang inyong kahago pag-adto sa eskulahan, buntag, hapon, pila, kaadlaw sa kasimana, ni graduate na jud mo. Natapos na. Apan ang inyong kasakit, padayunon pa. Kay kagi, musaka pa mo elementary to high school to college. Sa ato mga igsuon nga nakapasar og board exam and bar exam. Finally, natapos na ang tanan akong kahago, binuntagay nga pagtuon, memorize dito. Finally, humanang exam. Finally, nakapasar ko. But does it mean tapos na ang imong bulhaton? Wala pa. Manarbaho pa ka. You have to adjust the surrounding, igsuon. Hangtod sa lain ni mo ang sa imong plano o pangandoy sa imong kinabuhi. Ang seminarista, siyam katuig, tua sa seminaryo, philosophy and theology. Finally, siya na ordinahan na isip pare. May igsuon, tungod ba lang kay nahumana ang iyang pagtuon, nahumana ang iyang mga buluhaton isip sa ka seminarista o naordinahan na pagkapare, tapos na ba? Wala. Mas nidako pa ang kakuhan, mas nidako pa ang buluhaton isip tigbantay sa mga kalag, sa mga karnero nga gisalig kaniya sa Dios diha sa iyang parokya. Muna igsoon, ang simbahan karon nakamata na. Ang simbahan karon nakakita na sa panginahanglan sa iya mga anak, sama sa inayan nakaibaw sa panginahanglan sa iya mapiso nga kinibantayanan aron way usa sa iya mga anak may salaag. Ug kana ang pundasyon sa Synodal Church karon mga panahon na igsoon. We have to take care sa patag-usa kanato. Wa tay angay pabayaan nga mabilin sa kilid-kilid sa atong pagpaningkamot aron kita maluwas ug maglakaw diha sa kamaturan. Sango na sa atong kaparian, kadagkuan sa simbahan, maarsobispo, mabobispo, mapari ka man. Siguroon ninyo, Padre, oy, na ang tanang mga tao, membro sa imong parokya, nakaila gayud kanimo. That's the first thing you have to do. Nga nakaibaw silang katungdanan, isip binunyagang katoliko, ikaduha nimo ng bulhatunon. Ug nga tulo nga ang mga sakramento nga angay madawat sa usa ka binunyagang katoliko, nadawat nila. Nabunyagan ba ang tanang mga bata? Nakumpirmahan na ba ang mga batanon? Nakasal na ba angay kaslunon? Nasantalanahan ba ang angay santalahanan nga mga masakiton o mga himalatyon? Nawali ba nimo sa tanan ang pagtulunan ngano kita, kami, angay nga magpuyo isip binunyagang katoliko sa hunauna sa pulog sa buwat, among puy-an, among pagkamatyan ang among pagkakatoliko. Sa mga politiko nga naminaw, makaingon sad mo, natapos na among pangumpanya. Why tulganay, gasto diri, gasto dito, and finally, humana ang eleksyon ni Daogmi. Nahuman ba? Natapos na ba? Wala. Magapadayon pa mo sa inyong tahas, kay lagi during the campaign period, pagkadaghan sa inyong mga saad, dili masuwat ug usa ka papel ang inyong mga saad kung kamo paluyuhan, kung kamo butuhan. Uldo tuod, di man ay kaligar, daghan ninyo na motar na malit og buto. It's a common knowledge. Muna makaingon ko, doon na pa ba'y uwaw ang ubang mga politiko? Nakalingkod mo sa inyong pwesto tungod sa inyong kwarta, dili tungod sa inyong katakos.
Muna may suong politiko nga naglingkod sa barangay hall, galingkod sa munisipyo, galingkod sa city hall, galingkod diha sa Kapitolyo, sa Kongreso o sa Senado. Ayaw mo patawag og honorable, oy. Di jud mo takos tawag og honorable. Nga naman, nangulitaw mo sa tao, nangumpanya mo aron suportahan. Pag human nakalingkod mo, kinsa man yung gisaran? Ang tao. Kinsa'y gapalingkod ninyo dinha? Ang tao. Kinsa'y gasweldo ninyo? Ang tao. Ayaw mo papakauwaw og tao patawag og honorable kay kamo public servant sa katawhan nga may nagpalingkod kaninyo diha sa inyong pwesto sa gobyerno. Atong tabangan atong gobyerno, atong nasod nga malimpyo sa mga hiwi nga mga politiko, kawatan sa gobyerno. It should start within ourselves, mga igsoon. Ang atong pagigbisog, atong mga paningkamot, wa pa matapos. Kaya lagi na sayo ta ang Pilipinas is a predominantly Catholic Christian country. Usa sa pinakakatoliko Kristiyano nga nasod, niya naghitak ang kawat left and right. Pagkauwaw, palandungon. Pagkasakit, hununaon. This is a challenge sa matagusa kanato, mga igsoon. Padayon sa atong tahas, sa pagkakaroon na sayod ta, dunay 1.4 billion ka mga Katoliko out of 8.2 billion ka mga katawhan sa kalibutan. Wa gani ka 1/4 ang gidaganon sa mga Katoliko. But we will continue, padayon nato ang atong tahas. Sa Pilipinas, igsoon, dunay 115 milyones na ka mga Pilipino. We are now 115 million Filipinos. 72% are Catholics. Meaning, 82 milyones nato na nagpasilong sa simbahang Katoliko. Pero ang pangutana, ato banggit himo ang atong buluhaton isip binunyagang Kristiyano. Kaya lagi ang challenge nga gihatag sa Ginoo nato. Busamingon siyang natapos na apan mo padayon ta nga mga binunyagang nga mga buhi pa. Kay kita nga mga buhi pa igsoon pamina mo. Kita ang tiil, kita ang mata, kita ang kasing-kasing ni Kristo nga atong ipabuhagay ang atong gugma pagtagad ngadto sa nagkinahanglan sa atong panabang. Mauna ang konsepto sa simbahan nga may gugmaon, moalagad, mutagad, alang sa tanan nga nabiyaan sa kilid-kilid. Padayon ta igsoon, gikinahanglan gayod. Side by side is good works. Mayong mga binuhatan. Kaya lagi matupa ni San Mateo diya sa 25. Versikulo 31 ngadto sa 46, sama sa gipalawman sa tuigsoon si Mampi kaganina. Good works. Kay lagi matupa ni Lord, when the day comes, inigbalik sa Ginoo, buwagon ang katawhan. Karniro sa iyang tuo, kanding sa iyang wala. Ang mga karniro nagrepresentar sa mga tao nga dunay kasing-kasing. Kasing-kasing nga mapasayloon, kasing-kasing nga madagayaon, kasing-kasing nga mosabot sa panginahanglan sa iyang sikataw, ug sa pikas representahan sa mga kanding, mga tao nga tig-a o kasing-kasing, mga tao nga di kay mo mapasaylo sa isig katao, bahala na mo. Ug kung mapasaylo magani, mingon, kipasaylo taman ka, pero di ko malimot sa imong gihimo. There should know unconditional forgiveness. Igsuon, mauni matag challenge sa matag usa kanato. And what sumala sa gisulat ni Senyor San Pablo ngadto sa ni Senyor Santiago 2:17, ang pagtuo nga dili kuyugan og mayong buhat patay. So dili pwede nga maingon ka midawat man kong Kristo.
luwas na ko. No need of good works. Mauni ang dakong ilad sa uban nga nahisalaag, nga di na Katoliko, nga Bibliyaray, gipang lamparo ngadto sa mga nailad nga Katoliko. Di na tinudig zoon. Kay lagi, tagaan ta mo gihimplo. Kung ikaw mo eskwela, mabayad kag tuition, mapalit ka, kompleto kag uniform, na kay ID, na kay libro, notebook, ballpen, uguban pa, kompleto na. Does it mean graduate na ka? Does it mean pasado na ka? No. Maningkamot pa ka. Musulod kag klase, maminaw kasi yung maestrog maestra, magtuon pa jud ka, and most of all, siguroon mo nga makapasar ka sa tanang pasulit. Mauni ang kinabuhi so sa Kristiyano. Every day, matag-adlaw sa imong kinabuhi, maningkamot ka. Nga makapasar ka sa tanang mga challenges nga ibuno kanato sa atong kaygayunan, samtang mga buhi pa kita aning kalibutan. Migsoon, as what I said, unfinished job ang gihatag ni Kristo alang kanatong tanan. Ug matapos lang ni siya, kung mobiya na ta aning kalibutan, kung mopiyong na ta sa atong mga mata, ug miingon ta, sama sa usa ka tawo nga himalat yun, natapos na ang tanan kong buluhaton dinhi sa kalibutan. Ug sama ni Senyor San Pablo maisoon, makaingon kita, sumala sa iyang gisulti ngadto kang 2 Timoteo 4:7. Ako nagigbugno sa maayo nga away, nahuman og natapos ko ang lumba ug indigay. Napuyan ko ug napanalipdan ang akong pagtuo isip sumusunod ni Kristo. Mao na igsuon. Kay lagi suwat usab niya ngadto sa taga Episo 4:5. Timan ini Katoliko nga naminaw ron. Doon na lamay usa ka Ginoo. Kay doon na lamay usa ka Ginoo, doon na lamay usa ka pagtuo. Kay doon na may usa ka pagtuo, doon na lamay usa ka bunyag. There is only one Lord, one faith, and one baptism. Dili pwede nga maglukso-lukso ka gikan sa laing pagtulunan ngadto sa laing pagtulunan kay di alamang sa simbahang Katoliko gipuy-an kita sa Espiritu Santo, the third person of the Holy Trinity. Busa, as I end, I leave this challenge. Ayaw biyai si Kristo sa tahas nga gihatag niya diha kanimo. Siya nga nagdupa sa krus mingon, natapos na. Isalig ko kaninyo, isangon ko kaninyo ang tanang buluhaton, padayon sa paglig-on sa pagtuo, sugod sa imong kaugalingon, sugod diya sa imong kaugalingong mga pamilya sa atong katiling banigsoon, and altogether maningkamo ta nga dili mapalpak si Kristo sa iyang ginaingon. When the Son of Man will come for the second time, will He find faith? Nga sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoo, makakita pa kasi pagtuo. Doon na pa ba yung mga tao nagampo, nagsalig niya? O kitang tanan mo pataas sa atong kamot og mingon, yes Lord, di apa mi, ilabi na dinhi sa nasod nga Pilipinhon. Amen. God bless mga igsoon. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Ikapitong pulong. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ang muhatag og mga pamalandong nining ikapitong pulong nga gilitok ni Jesus samtang siya nagbitay diha sa krus.
a graduate of Development Communication at Visayas State University in Baybay, Leyte. He is a practicing lawyer, a columnist known for his straight-to-the-point commentary on local and national issues. Active media since 1998. He is also a well-known radio commentator. Siya ang station manager sa DYHP RMN Cebu. Siya si Attorney Rofel Fernandez Banyok. Pero sa dili pa nato paminahon si Attorney Rofel, ato sang pasalamatan ang ato maigsuunan di nahimo kining successful ni ato ang 7 Palabras tuig 2026. Atong mga pasalamat sa Doros Group of Companies, ang Doros Land Properties, Liluan Golf, One Tactuna Hotel, Ken Centennial Hotel, DILC, Sunvic, Lataban Estates, Bayang Ridge, and Woodland Residential Complex. Kinigi pa nag-iya ni Ma'am Fe Mantuhak Barino ug ni Sir Lito Barino. Ania ang ikapitong pulong. Usbon ko, amahan sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Pamalandong atong paminawon si Attorney Rofel Fernandez Banyok. Ikapitong pulong. Pater in manos tuas commendum spiritum meum. San Lucas 23:46. Mituaw si Jesus sa taas nga tingog og namulong. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Ug human namulong, nabugto ang ginhawa. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan, sa makausapa, akong angkunon sa tumang pagpaubos, nga ako usa kadako makasasala og dili takos, nga mobatbat ini ikapito kapulong karon. Akong angkunon nga wa gyud koy angay ni ining maong gimbuhaton. Apan isip binunyagan o nakaambit sa pagkahari o pagkapari sa tong Ginoong Hesukristo nan mga ahas ko karong hapuna sa pagbatbat ni ini. Mga kaigsunan, ni ining ikapitong pulong dili gyud malikayan nga makahisgot gyud tag kamatayon. Kay mao naman kini ang katapusan ug ang pagkamatay sa tong Ginoong Hesukristo. Unya kung maghisgot ang kamatayon, gilis, di ba? Gilis. Kay wala ra ba ni exempted? Madato o mapobre, mabata o matiguang, matambok o niwang. Why exempted? Kay ngani sa atong pagampo, inigpagampo na atong Ginoong Hesukristo mismo, wa man ma-exempted. Namatay man. Sa iyang edad, prime nga iyang edad. So kung maabot ang atong panahon, di ta maka-iskapo. Kay nigampo na to, nga dugangan pa itong kinabuhi, kung iyang ihatag, okay. O dili, kay ang atong Ginoo, bata pa magaling namatay. Usa ka butang nga makapamalandong nato, mga kaigsunan. Ang Biblia mismo nagsulti. Sa Roma 5:12, miabot sa kalibutan ang sala, gumikan sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon, busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tao. Nakasala ang tanang tao. So kitang tanan, kay makasasala man, mamatay gyud. Ang wala lang nato mahibaw-i, kung kanusa, asa, o ang sirkumstansya sa atong kamatayon. Mamatay ba ta sa sakit?
Mamatay ba sa katalagman o mamatay ba sa disgrasya? Doon ay mamatay nga kalit nga kamatayon. Doon na po'y mamatay nga inanay. Last year dinhi sa Sugbo, nakasinati ta, naka-experience ta og two catastrophic calamities. Duha ka mga dagkong katalagman. Una nga atong ma-recall ang 6.9 magnitude nga linog nga miigo sa Northern Cebu nga mikalas og dulan sa usa ka gatos ka mga kinabuhi. Ikaduha, ang bagyong Tino nga nakapatay sa kalit nga pamaagi sa dulan 300 ka mga kinabuhi. Doon na pa'y mga namising og ngani libuan ang mga nangaangol. Kami dito sa DYHP, RMN Cebu ug IFM, ug ako mismo kay nakakita man sa aktual gyud nga mga lugar, nitaak man gyud ta sa aktual nga mga lugar, gumikan sa atong radio coverage o gumikan sa atong pagpanghatag og mga hinabang ngadto sa atong mga kaigsunan nga naigo sa katalagman. Dili gyud matukib ang kasubo sa mga hingtungdang pamilya. Naay daghang nagtanghaga, naay daghang tanghaga nga kung sa theory sayon o dali rang tubagon, apan in reality maapil kanila nga makapangutana kung nganong mitugot man ang Dios nga mahitabo kani ngadto kanila. O kini karon lang gikan sa buwan sa Pebrero, February 28 ug hangtod niining mga orasa. Hangtod nining adlaw ug ning mga orasa, dulan sa 4,000 ka mga tao na ang nangamatay tungod sa gira sa Middle East. Gira sa Amerika ug Israel, batok sa Iran. Dunay namatay kay direktang naigo sa mga missiles, mga bomba, ug doon na po'y namatay kay naigo sa tipaka sa bomba. Gani dito sa Israel, usa ka Filipina caregiver ang namatay kay natagakan sa tipaka sa bomba. Gani kita sa Pilipinas, layo raman ta ug wa man tay labot sa maong gira, apan napagan ta. Wala ta maigo o bomba, pero naigo o nabuslot ang atong bulsa. Gumikan sa kamahal karon sa krudo o gasolina. Mo na'y tinuod. Kung mamahal ang gasolina, mosunod sa bumahal ang bugas, o guban pang palaliton tungod sa domino effects. Maunang naigo atong tiyan, aning maong gira. Pero tigyong pagkaigo Ang pait kay taas ang palaliton, apan ang atong income, maora gihapon. Mas pait pa gyud kadtong mga tao nga nawad-an og trabaho kay naay uban mga kumpanya sa among monitoring sa DYHP di gyud kalikayan. Nga nanangtang og mga empleyado, dunay daghang naapektuhan ini maong krisis kay ilang kumpanya apektado sad. Isa na to ang basol. Mabitan ako ngiyon kung napatay trabaho ron, okay pataron, magkamaos at tang pasalamat sa Ginoo. Kay daghan man, pait na to, ang atong income maura, ang palaliton taas, pero mas pait ka itong mga kaigsunan na to. Nawa na gid trabaho ro mga panahon na. Kay delikado man ug adto ka dapita nga areas Middle East, maigo kas bomba, pero ari ka dapita sa ato nga layo ra, sigurado man tang maigo gus pamahaw, paniud to panihapon. Maong delikado mamatay tas kagutom, simba ko. Maong dunay uban nga dawala lang magpakabana karon nga Biyernes Santo, murag normal lang nila, murag wa lang, ang uban mo adto simbahan, igo ra nagban-uban, ug wala magka-feel sa pamalandong sa Biyernes Santo. Pero og moadto ka gasolinahan ron, moadto ka merkado, sigurado gimingaw Biyernes Santo mo now. Labi nang patubil ka. Mao ni roy sitwasyon, reality bites. Mao na nga kining atong topic karon sa ikapitong pulong, naghisgot man ni kamatayon, dili gyud nilalim. Mahimong sayon paminawon in theory, but lisod in reality. Naka-observe na ba mo og tao nga nagpinal unya namatay? Ako mismo naka-experience na. Gani naka-experience ko nga usa ka Biyernes Santo ni ana, usa ka Biyernes Santo. Samtang nagbatbat ko diri ang akong papa dito sa hospital dito sa ICU. Kabalibaron kong Bradshaw atong panahon na nga di lang ko mo-appeal sa City Palablas, Bradshaw. Kailan man ka mo-appeal ko City Palablas, ang akong amahan na sa ICU, nag-ungawas kamatayon ba? Unya ang akong topic kamatayon.
Kung kaatrason gyud ko. Muna timailhan nga kining hisgutanan sa kamatayon gilis. Dili malalim. Unya, to be very honest, murabag ka ng kanagong maisiyo na mas Dr. Bulisir, murag tunga-tunga gina ICU dok no nga, tunga-tunga nga mobalik ka sa regular room, konsultihon, or di gani ka ma-sultihon mo ditso nas morgue. Pulting paita. Unya, wala ba exempted dito gyud sa ICU? Kay, og pobrita, labi na patay mahala kay mupatak itong ICU, og pobrita, dunay duha ba ka pangutana, mapubring madato ha, duha ka pangutana mo tumaw gyud. Unsa man? Unang pangutana, willing pa bang mo fight ang imong pasyente? Na magis Dr. Bulisir na sweet to sana. Ikaduhang pangutana, willing ka bang mo fight nga tag-iya sa pasyente? Tagtungod sa pasyente. So ang mga pobre o katong igo-igo lang in taon, o bisan katong naay kwarta-kwarta gamay niya, na-drain na, gumikan sa kadugay sa ospital, ang unang pangutana, mo-fight pa ba yung pasyente? Kung mo-fight pa yung pasyente, kumbati pa, ang sunod pangutana, ikaw mo-fight pa ba ka? Kung di na ka mo-fight, appeal kang mo-decide. Di madana. So tangtangan, tanlanis mga gamit. Ang atong pasyente, or sakit kayo. Sakit kayo. Pero why exempted? Kay bisan ang mga dato, nga, dili, mahutag kwarta, daghan kay kwarta, ang tagtungod, mo fight pa, pero ang pasyente dili na. Na may limitation yun, tira sa tambal, di na gid mo response ang iyang lawas. So diha na gid kutob. Mao na akong giingon, death is an equalizer. Madato, mapobre, kitang tanan, equal ta, dihang dapita. Example, bitaw ana, di lang nato malikayan, may example, may nato na, kato bitaw si Beatrice Subil de Ayala, imotong amo, Brad Genesis. Dato kayo, tag-iyagod sa Ayala Group of Companies, tapay bangko. Ug mayon kay butang itong ICU, bisa pag 1 million ang adlaw to sa ICU, makasurvive ang tagtungod, pero di naman mo survive, di naman mo response ang pasyente. So patay. O nya, kato pong laing example mga kaigsunan, si Henry C. ay, tag-iya sa SM, tag-iya po nagbangko. Ang kanang iya pong SM Group of Companies, kato si Henry C. mao gito'y giila mahigala nga one of the largest business empire in the Philippines tong iyang group of companies. Pero may kagkwarta ang tagtungod pangutan mo kaya pas tagtungod kaya ang pasyente di na mo respond. Patay. Si John Gokongwe, lemang ka ng John Gokongwe, tag-iya po og tag-iya sa Robinson, tag-iya gyud bangko. Kana yung itong example kan tag-iya gyud bangko, kaya sigurado gyud daghang kwarta na. Ha? Pero si John Gokongwe giila as one of the richest and most influential businessman in the Philippines, pero patay gihapon. Mao na nga death is an equalizer. Mamatay gyud tanan. Genesis chapter 3 verse 19, for dust you are, unto dust you shall return. Kay gikan ka sa abog, busa mo pauli ka sa abog. Pater in manos tuas commendum spiritum meum. Father, into your hands I commit my spirit. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Daghantag mga lessons nga makuha ni ining atong ikapitong pulong mga kaigsunan ko diha ni Kristo. Bay-ubay gyud, no? Kining maong sentence, Father, into your hands I commit my spirit. This is grammatically and contextually perfect sentence. Pero atong buak-buakon aron atong ma-emphasize ang mga punto. At least sa akong pamaagis pagbuak-buak, at least buakon atong katulo. Kay kung atong i-dissect kini maong sentence, it is composed of two phrases and one main clause. Ang first phrase, Father. Ang ikaduhang phrase, into your hands. So prepositional phrase nga nagmodify sa verb nga commit. Ug ang main clause, I commit my spirit. So una, Father. Arita sa unang punto, Father. Timan na nato nga niining last words, ang unang pulong ug ikapitong pulong, naning 7 last words ha.
kining pito ka mga pulong, ang unang pulong o ang ikapitong pulong, ang iyang opening, pulos Pater. Pamantay mo? Ang unang pulong mahigala San Lucas 23:34 nga gibatbat na kaganina. Mayon, Pater ignosi alias non inimsyon quid fashion. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Amahan ko, pasaylua sila, kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. So ang opening, Father, sa unang pulong. Timan iha, ikaduhang pulong, unsa man, wala na Father. Ikaduhang pulong, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, nibalik sa ikapito. Ang ikapito niyon, Pater, in manos tuas comindum spiritum meum. So ang una, Father, ang katapusan, Father. Ikabantay mo, ang ikaduhang pulong, unsa man to? Odimicum iris in paradiso. Karon dayon mauban kas paraiso. Usa ka pasalig sa paglaom, nga bisan sa ato pagka makasasala, kung mangayo tagpasaylo sa Ginoo, wa mamakak ang atong Ginoo, karon dayon, mauban kas paraiso. What a wonderful statement. Ay ikaduha, ay katulo unsa man? Ilias Philos tuos it Ilias matil tua. Itsi Philos tuos itsi matil tua. Tanawang imong anak, inahan. Tanawang imong anak, tanawang imong inahan. Muna ikatulo. Ikaupat sa man, Dios mios ut quid reliquistimi. Ika-lima, sitio, giuhaw ako. Ika-unom, consumatum est. Nabay Father, wa. So ang unang pulong, Pater in manos tuas. Sa ikapito, ang una, Pater, pero ang iyang sumpay, Pater, ilis non inimsyon quid passion. O ang katapusan, Pater, in manos tuas comindum spiritum meum. Nganong gi-emphasize man ang first clause, Father. Kanang duha ka mga pulong, ang first o ang last, pulos na prayers. Because ang word Father in that sentence is a direct address. Noun of direct address. So sangpit sa Ginoo, amahan ko, pasayloa sila, kaya wa sila masayod sa ilang gibuhat. Ang first, kung naghimo pa kag speech, o naghimo pa kag kulong sa newspaper, doon na say strong opening, strong ending. Pag-cut na, catch na yung attention sa imong audience. Pag-ending po, doon na say take away. Nga mada, nagpasabot, nga, gi-emphasize din nga matag higayon, in any eventualities tong kinabuhi, gitudluan ta asa ta mo dangop, gitudluan ta nga ngadto ta sa amahan, gitudluan ta nga pagsugod pa lang sa problema, pagsugod pa lang sa mga pagsulay, tawgon tong Ginoo dayon. Kay mahitabo nga kanunay maulahi ang Ginoo, kay ug nunay mga problema ng mga pagsulay, okay man, kaya ra nako ni, manang pitag barkada, manang pitag mga amigo, manang pitag mga politiko, manang pitag uban mga adto sa beer house pa, ang uban mga adto pa sa mga kahilayan. Wa gyud manumdum Ginoo. May lag masulbad kay masulbad mo hamugiro pa nga ako na gud ni. Pero di masulbad, way ayong Ginoo ha. Basulon Ginoo. So gitudluan ta nga pagsugod pa lang on board na ang Ginoo diha sa atong pagsangpit. On board. Para dili ta masaag mga kaigsunan. Unya kining arita sa ikaduhang punto. Ang second phrase, into your hands. Nagpasabot kini sa trust ni Jesus Christ. Ang yang trust ngadto sa iyang amahan sa imong mga kamot. Trust. O ikatulo, ang main clause, I commit my spirit. Ang pulong commit sa pinulungang Griego gitawag kanag paratitimai. Sa English, it is a strong word meaning to place something valuable into someone's care. Indeed, it is valuable because Jesus entrusts no less than His Spirit to His Father. It is a total surrender. And we are taught in this context that surrender is not defeat, but ultimate trust. Ang pag-surrender, dili kapildihan, kundili kadaugan sa pagtugyan ni Jesus sa kumplito nga pagsalig ngadto sa iyang amahan. Pater in manos tuas comindum spiritum meum. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko
ang akong kalag. Humanamulong na bugto ang ginhawa. Mga kaigsunan kita nga nasayod, ngano nga giula ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo di sa krus, dunay obligasyon nga atong pahibawon ang atong mga kaigsunan nga wa masayod. O kato itong mga kaigsunan nga baliwa lang nila. Ang kalainan ra ba sa atong mga igsuon nga atong pahibawon, dunay gitawag inosente o doon na po gitawag og ignorante. Parang maayo kay ni mga Catholic faith defenders ani Bradshaw. Ang inosente, mao kato mga tao nga atog yung pahibawon kay inosente gyud, wa gyud nahibaw-an. Makaluluoy. Apan ang ignorante, mo ni mga tao nga nakahibaw na pero naglingog-lingog lang. Mo ni mga tao nga nahibaw na apan naguryo-guryo lang. Klaro man diha sa Biblia sa Romans chapter 6 verse 23, for the wages of sin is death. Kaya ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So kinsa may nakasala? Kita. Kinsa may namatay aron kabayran ang sala? Si Jesus. Kung reklamador pang Ginoo maingon sa diha ra ang laay. Ha? Without the shedding of blood, there is no remission of sin. Kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Og ang dugo ni Hesukristo may gigamit aron paglukat kanato, sumala pa sa Efeso 1:7. Unya kung atong ipasabot gamit ang Biblia medyo gahi sabton. Pero gimo ipaagi og kanta, murag muhumok siya gamay, no? Nindot tong kanta nga ang lyrics sa song nga My Savior's Love by Don Moen. Abot familiar ba unang song? Nindot na nga kuan ako more or less man akong tingog. Pero ay mo og kanang kuan sa akong tingog. Ana lang ang lyrics lang, no? Di ko nindot og tingog sama ni Don Moen. More or less man ato. But just to drive home a point, nindot ang kanta. Ingon sa I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene and wonder how he could love me, a sinner condemned, unclean. Nagwonder ta ngano ka no? Nga gilukat man tang Jesus Christ. Usa day kabililhon ta nga kita usa ka makasasala, kondinar ta ug usa ka hugaw. Ang second stanza mingon, He took my sins and my sorrows, He made them His very own. He bore the burden to Calvary and suffered and died alone. So siya may nagpakamatay. Mo nang maingon mahigalang chorus, how marvelous, oh how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, oh how wonderful is my Savior's love for me. Nindot ang lyrics, unsa ka marvelous, unsa ka tamis, unsa ka katingalahan, no? Ang gugma sa Dios diri kanato. Makaigsunan human mahitabo ang pagmurder ni Hesukristo diha sa cross. Tungod nato, normal as we are, it is inevitable that we have to look back what really happened. Kung naapatay CCTV, pagkahibaw nato nga mao ni ang namatyan sa Ginoo, gimurder siya o ang iyang pagmurder kita mo ihinungdan, tanaw na tong CCTV be. I-backtracking tani. Pero wa may CCTV ato panahon na. Ang pangutana, di na bata ka backtrack. Ang tubag pwede di ita makabacktrack. Nga naman, ang Biblia mismo mo'y nag-record. Doon ay record ang balaang kasulatan. Suwatay CCTV, apan pwede ta makahimo o backtracking. Ang last 18 hours of the life of Jesus were very stressful and exhausting. Kay kanang tibok gabi sa Biyernes, wala naman siya tulog, ana. Ha? Tungod sa kadaghang mga panghitabo niya, diretso na sa paglansang o pagkamatay sa krus. So atong suwayan pag-backtrack, Biblia ang atong gamiton. Sa San Lucas 23:46, namatay si Jesus alas 3 sa hapon sa Biyernes Santo. Katong unang Biyernes Santo, namatay sa alas 3 sa hapon. Unyang imong atrasan, kay CCTV man ito, tingi atras ba? Inig-atras na ito, unsa man hitabo before the nalansang. Pag atras na ito, kanang alas 12 sa udto, matod pa sa San Lucas 23:44, biblikal na, alas 12 sa udto, nagbitay na sa krus, napawong ang adlaw. Ningit-ngit ang kalibutan, pila ka oras na yung pangit-ngit, gikan sa alas 12 ngadto sa alas 3. Inana ningit-ngit ang adlaw,
nitago ang adlaw, nipuli ang kangitngit. Unya kadto mga tao dito wag sa maka-notice sa di kakatingalahan. Ni hipos gud ang kasilaw sa adlaw. So kung ato gi-backtrack pa yun, before anang alas 12, unsa may nahitabo? Matod pa sa balaang kasulatan sa Marcos 15:25, Brother Sok. Nagsugod sa lansang ni Jesus Christ, alas 9 buntag. Imagine, alas 9 sa buntag, gilansang siya sa krus. Sa ato pa, nagbitay ang atong Ginoo diya sa krus, nagawas ang iyang dugo, naganto siya, sud sa unom ka oras, diha ibabaw sa krus. Dili ba ta makapamalandong niya na nga kita may hinungdan? So, kung ato pag isibog ang CCTV, kung naay CCTV, isibog pag nato, unsa man ay nahitabo sa alas 6 sa buntag nga to sa alas 9, kay alas 9 man ito gilansang. Kanang orasa, sa kwintada sa mga Hudiyo, mo na first hour. Kay ang adlaw gud sa mga Hudiyo ang ilang kwintada magod lahi sa ato. Kinato Birnis ta karon. Mo Sabado unya pa alas 12 sa gabi. Alas 12:01 Sabado na. Hantod alas 11 unya gabi, Birnis pa man taron. Hantod sa alas 12. But ang ila sa mga Hudiyo from sunset to sunset. Mo nang kung ngadto kay Israel, kabantay Sister Feeling adto man si Dr. Buliser kamo ngadto man no, Brother Sok. Inig abot Birnis ana. Inigsawop sa adlaw, kabantay ka Sister Feeling. Inigsawap sa adlaw sa Birnis, hasta ang elevator sa ubang hotel, di naman andar. Nga naman, di naman sa Sabado naman para nila. Ngunit kwintada nila sa oras sa mga Hudiyo. In fact, mabitat na hinungdan sa Birnis Santo, paghapit na alas 3, o pag-unta alas 3 nga namatay na si Jesus Christ, ang katunduha ka mga tulisan, hapak nila ang tiil, pag siguro nga mamatay yun, gibaliag mga bukog, si Jesus Christ bangkaw, kay nga no di sa gusto nga maabdan, o Sabado, adlong ipapahulay, kay mo sawap na ganing adlaw, adlong ipapahulay na. Muna ilang kwintada. So, kung atong tanaw, na kung istudyuhan ganing Bibliagi, sumpay na ko study sa kanang oras mga Hudiyo, kanang adlaw, kanang first hour, third hour, first hour, 6 o'clock in the morning, ang adlaw hours ay nagigamit, ang gabi i-watch. So, ang hitabo day, kanang 6 to 9, muna first hour, ang hitabo day, maunang panahon na, nga may decide si Pilato, nga ilansang si Kristo sa cross, tanga na pressure siya sa mga tao, bisag wa siya nakitang sa, unya iyang gipalatos si Ginoong Hesukristo, gipurung-purungan sa maidlok nga tunok, gihapak, gipapasaan sa cross padung sa Kalbaryo. So, kay alas 9, unto plus 9, gilansang god, sa tupa, at sa sanimo, maunang pagpasaan niya padung sa Kalbaryo. Na unsa man ay natabo des tibok gabi, diha, unya second watch, 9 to 12, ang third watch, 12 to 3 o'clock in the morning, unya ang fourth watch, 3 o'clock in the morning to 6 o'clock in the morning. So, unsa man natabo, tibok gabi na nito daan, nga wanay tugtong ang Ginoo. Very exhausting sa iyang part, because kanang 6 to 9, ang unang watch, diha nahitabo ang Last Supper. Sa Last Supper, diha nahitabo ngayang gihugasan ang tiil sa mga apostolis. Ug human sa Last Supper, ni sibat si Judas o si Jesus Christ anang second watch, alas 9 ito sa alas 12, nagampo siya dito sa tanaman sa Getsemani. Nagampo ang atong Ginoo sa tanaman sa Getsemani. Unya sa iyang pag-ampo dito sa tanaman sa Getsemani, dito na nagsugod. Gawa sa physical pain nga iyang gibati niya sa cross, nagsugod na dito daan ang psychological o emotional pain sa atong Ginoo. Kay samtang dito sa tanaman sa Getsemani, isip tinuod na tao, nahadlok ang atong Ginoo nagampo siya. Ang atong balaang kasulatan nagbutyag mga kaigsunan nga diha sa tanaman sa Getsemani, sa diha nagampo ang atong Ginoo, miadto siya, nihapa siya sa yuta, nagampo siya sa amahan. Amahan ko, kung mahimo, kuha akining kupa sa kasakit nga imong gi sangon kanako. Iyang gihangiyo ang amahan, kuha kung mahimo ayo itaw idayon. 5 ka anak. Kahibaw sa what is coming. Nahibaw na sa what is coming. But nihangiyo siya. Ang problema ron gitubag ba ang iyang pag-ampo? Pero wa man dungga ang Ginoo. Wa ka dungga ang Ginoo. Or ang amahan, di man mahimong di sa dunggon, anak ko siya. But God the Father, nakakita siya og bigger picture. Nakakita siya sa bigger picture. Nga mao nga, madayon gyud kining maong kasakit, aron maula ang iyang dugo sa krus, aron maluwas ang katawhan gumikan sa iyang dugo. Imagine ka, ngayo ko siya, hangyo lubo. Imagine ka, nahiubos pa siya sa mga apostolis, kay pag adto niya balik, nga ano na nga tuog man mo, giingnan mo na ako pag mata mo. 5 ka na.
Wa ba ka na mahitabo sa dato no nga maningkamot ta. Diya sa atong pamilya maningkamot ta. Mahibos ta nga inig-uli nimo. Imo mga igsuon uban sa akong pamilya mo ra magoy nahitabo ninyo. Ako ra may nagantos tingali ani kamo mo ra man lamugwa. Or diya sa atong trabahoan, natay gusto natay objective sa atong trabaho. Imong gingan mga tao, kinabangay ta. Nya man wa mo tabang. Kaingon ka, mahibos ka ba ngano man ingon sa kasabot? Amo kasabot sa atong krusada? Dili lalim in the part of Jesus. Diya nagsugod ang psychological and emotional pain. Sugod na. Labos sa tanan ka na yung hangyo sa Ginoo. Imagine ka katulogod. Kung imong basahon ang balaang kasulatan nga nagbutyag diha mga kaigalaan nga ang atong Ginoong si Kristo diha sa Biblia mismo niingon nga nibalik-balik siya gikan sa kampo balik sa mga apostoles tug. Balik ka po sa kampo ina pagmata lagi mo. Pagtukaw mo balik ka po sa kampo. Pagbalik tug. Katulogod kay kanang katulog kahigayon naman sa Biblia katulog balik-balik niya nga sama lang mga pulong. So iyang gihangyo lubo ang amahan. Hangyo lubo. Pero wa siya dungga or dunay bigger picture nga mo hinungdan nga wa ihatag sa amahan. Kini usa ka dakong buta nga makahatag nato sad og lesson. Ngano man nay panahon baya labi na karon mga panahon na dali kitang matandog. Imagine ka mga batan-on karon dali kay matandog. Bisa pag imong danon simbahan or dali kay masaag na sa laron. Labi na ini social media nga grabe na kayo. No? Muna ako mismo sa DYHP as manager DYHP Sister Faye, tinuray lang, doon ay maghikog batan-on dito. Din tubag-tubag, ako hindi na nato na report ng hikog. Wala na ko'y pa-report. Kay mo tubag-tubag man. Yung kadali ba ni mga bataa magkuan? Ngano man? Atong balikon ang atong Ginoong Kristo nga sa dihan na ngayo siya. Kadtong niya pagampo hangyo lubo gyud to. Ngano man? Balik-balik ko siya hapagod siya sa yuta. Ampo siya, hadlok siya sa isip tao. Pero wala ihatag sa Ginoo ang iyang ipangayo. Apan bisan pa man og wa gihatag, wa sa mobuwag, padayon siya sa iyang pagtuo, padayon siya nga nagsangpit sa amahan hangtod sa kamatayon sa krus. Kay usahay kita ra ba na mga panahon nga labi na karon. Semana Santa, Biyernes Santo, adto ta bisita iglesia ato gyud kumpletuhon na pitugod ka iglesia ha. Kay dito na ta gipangayo. Unya dili ihatag may ubos ta wa man. Nigabot pas Pasko, mausad, napoy nobina, siyam ka adlaw, ang kumplituhon gila nobina, kinarabat ay gipangayo. Unya di ihatag ng gipangayo, ma-discourage na sister. Wa may kuan Ginoo, iklaro. Unya, nigabot po sa Santo Niño, kadang January, 9 days nobina, munobina, kita kay sus na kita gipangayo. Unya, kung di mahatag, wa giayo, dili tinuod. Pero si Jesus Christ adiyang nihangyo siya, amahan ko, kumahimo, kuha kining kupa sa pagantos. Wala man ihatag, wa sa mubuwag hangtod sa kamatayon sa krus. Kayo naman, dunay bigger picture. Usa ka example mga kaigalaan nga usa ka estudyante, 28 years old student. Ni bakasyon sila sa Western India. Last year na hitabo. Hinumdong pa siguro mas balitaan Pagbakasyon nila, balik sila sa airport, sakay na sa airport, nabiyaan sila sa aeroplano, tungod sa ka-traffic, 30 minutes lang ang nabiyaan, nag-wild sa airport, hindi man pasakyon, mubalik sa London. Wag yun. Nga mga staff dito, wala na, gini ka pwede. So ako nakasuway naman kung nabiyag aeroplano, Sister Faye, kalagot yung kayo ka na, napa man aeroplano? Hindi na pwede, kay close na. Anaon ka ba? Wag siya, nag-wild siya dito sa airport, uli sila sa ilang bisakan dito sa India, wa sa kadayon o gatos London. Taod-taod gitawgan siya ang eroplano nga nibiya na crash. Patay 241 ka mga pasahero ang namatay. Mo nang ingon sa sadang interview sa BBC, this is totally a miracle for me. Could just imagine. Pasin, milagro to para niya. So doon na tayo mga pagampo nga usahay wa ihatag sa Dios kay kung iyang ihatag basig makahatag nato og kadaot. Pater in manos tuas comindum spiritum meo. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Ang pag-antos sa Ginoong Jesucristo sa krus, ang pag-ula sa dugo, angay tang mapasalamat. Muna nga makaingon ta sa usa ka laing kanta nga nindot sab kayo,
Jesus, you're the sweetest name of all. Nindot ang kanang maong kanta, nga matahigayon, nga matumba ta, matahigayon, nga madagma ta. Sangpit na kita, ayaw buwag. Ayaw buwag, bahala na di ka, wag ipangayo ni mo, hihatag, ayaw buwag. Mo nangingon ang maong kanta. Jesus, you're the sweetest name of all. Jesus, you always hear me when I call. Oh, Jesus, you pick me up each time I call. You're the sweetest name of all. Pagkatamis sa ngalan ni Jesus. Ang sunod niya stanza, mga kaigalaan, mauni ang yang paghalad sa kinabuhi sa krus nga angay ta mo pasalamat ningon sa second stanza. Jesus, how I love to praise your name. Jesus, you're still the first, the last, the same. Oh Jesus, you died and took away my shame. You're the sweetest name of all. Praise the Lord. Pater in manus tuas commendum Spiritum meum. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. In manos tuas commendo Spiritum meum. Salamat kayta sa pagpaambit sa akong parente nga ako magdahom nga mulabaw ginako bisag saon ni siya bitaw. Ang tagsa-tagsa gitawag sa Ginoo so sa gyud katuyo sa Ginoo. Nga maluwas ta tagsa-tagsa. Kuha natong basahon ang Salmo 107 versikulo 20 ningon ang Ginoo. Ako giyong gipada nga akong mga pulong kaninyo, kaya nga akong mga pulong makaluwas ninyo ug maayo sa tanan yung balatian. Mao na nga kanang City Palabras, pitog yun na kapulong sa Ginoo nga nagpahinumdom kanato, siyang dakong gugma kanato. 1 Timoteo 2:4, balikon ako ang gingon ni San Pablo. Ang Ginoo dili buot nga dunay usa ka maimpirno. Kay nibaw ang Diyos unsa ng impierno, init sa tanang init. Bisan pagtanang kainit sa kalibutan sa kayo, dili ka tandi sa kayo sa impierno. Pero ang labing makalilisang, makapangurog nato when we have even 1 minute meditation, wa na'y katapusan. Utlana ni ana ngadto sa wala nagisinugdan og katapusan. Usa pasalamat sa mga namulong Sister Faye, nakatandog kayo sa among mga kasing-kasing. Si Brad Presidentes Catholic Faith Defenders, Brad Adam Ampere, anindot kayo ang iyang pagpambit. Ipuyan sa na niya siyang ginabuhi. Ikaduha si Brad Efren nga nindot kayo ang iyang pagpaambit kanato pagingon nga karong adlaw dadon kay kaos kong paraiso. Niya ika-2 mo na ng babae sulong nga imong anak. Ang nagpaambit ako dili takos sok. Niya ika-4, Diyos ko nga nung gibiyaan mo ako. Ang namulong mo nga itong pinanggang higala si Brad Chipri Kelyosa. Niya ika-5, taga magayang luha nga tagaks kung matag ni Master Pedi na balik sa iyang pagigpoong badong. Tinood gina, I cried of joy that there is really a message to everyone, including to me. So, pasalamat si Kapito, muna nga saludo ko ni Dong Rofil Fernandez Banyok. Muna nga dong nga, si Dr. Boluser, yes. Kaya pag tindog niya yung ako, Dong, Doktor, murag ba siguro kung kaluwasan ang imong exulted? Mo na bunga sa maing wali nga makasiguro tas tong kaluwasan. So, salamat kayo sa naminaw nato.
Ako ganinang gipahibaw nga kini atong City Palabras uban sa pagtahod o pagtamod sa atong Arsobispo Albert Uy, mapabsanon, o kanun na yun, kada adlaw magapaambit siya how wonderful this man is. Tagsaon kayo sa daghang mga obispong naabot nato, ang tanan pulos magyud ng kandidato gis kalawasan, pero kini si Padre Archbishop Alberto Uy, mapukawon kayo sa tanan nga natulog nga wa gyud magpakabana sa kalit nga di ta kaandam kung kita niya gapos pata ni Satanas. I repeat that many of us are gigapos kay Satanas. Lisod gyud kayo pag biyag magapos na ta. Nana sa Biblia, kung maggapos na ta ni Satanas, dili na ka makahinumdum sa Ginoo. Ang gahom sa mando sa yawa naggapos nimo, di gyud kagawa niya na. Sa Juan 2 sa naman 5:16 katingor. Kita pagkasi mong igsuon nga nakasagamay, iyam po na. Maluwas pa na. Pero sumpayan, surtihan ta ka. Kanandag ko na kayong mga sa, di na namuti mo lingi sa Ginoo. Di na kayo na manguros. Makalilisang ka na. Ayaw na nagyampo. Tremendos kayong isultis Biblia. Pero wala na magpugong sa Ginoo. Ngayang putlon ang tanang gapos. Nagihatag ni Satanas ka nato. O kanang maong pagputol niya sa daghan ug lain-lain nga paagi. Doon mga disgrasya ta, parehas San Pablo, grabe kayong gukod siya. Pagtulunan ng mga nagsunod ni Kristo, gikilatan, igong mata, nabutag yun. Niya diya magsugod ang iyang pagkakita sa kahayag, taliwa siyang kangit-ngit. O sa pasalamat ta sa Ginoo, nining tanan, salamat ta sa mga obispo, mga pare, sa atong Archdiocese of Cebu. Dili ni pagtumbas sa mga mensahe sa pare. Balaan mo kayo mga pare. Pero we are also prudent our responsibility as laymen. What can we say about the 7 last words? Would it be done by you in life and in words? Mahuman sa Biblia, nga panglakaw kamo, ang mga pulong sa Diyos, dawaton as mga tao. Kung inyo nagipuyan sa inyong kinabuhi, tanaw nila, your action is much better than your words. Salamat kayo sa atong staffer sa DYHP o sa atong manager nga ni Agyod nga saludo gyud ko nimo dong. Saludo gyud ko nimo. Ganina mga luha daghan akong tagak sa wali ni pambit ni Stepe. Pero sa imong pagpulong kay ingon ko nga marag badol-dol na gyud ko sa langit ini panahon na. Yan po. Pero pagbarog niya siya. So yan po ko ha. Hinay niya sulti na ko. Ako po gigodong, patog doon na kayo panalangin, mapilan ko nimo. Mga igsoon, salamat kayo ang Diyos, mga panalangin nato. Hangtod sa sunod panahon, itugot sa Ginoo ang atong katapusang pito kapulong sa Diyos nga mo'y sinugdanan nato sa pagsugod sa kainit, sa katugnaw sa panahon, ang labing makalilisang atong dawat karon ang gubat. Nga, pila to kalibunong? Nga nangamatay? Imagine pagka makalilisan ng gubata. It was like the Second World War. Grabe ang mga patay. Muna nga, naman na sa Salmos 46:9, ako ang Diyos, mo rin makapahunong sa gubat. Wala sangbit na kita sa Ginoo, kaya nabati na nato kapait sa gubat. Huwag kita ma-appeal dito, pero ilabyan ng gutuma. Ang mga palaliton, labihan na yung lisura, mahal na kayo. Hinatunta, katong isulti ni Presidente Trump, bago pa lang, hinaton ta katong matinuod, pabuto na to ang tubag sa Ginoo sa atong pagampo. Daghang salamat, maayong hapon sa tanan. Ang Diyos magapanalangin nato. Kaming mga anak mo
wala magtuman sa imong mga sugod. Ginoo, pasayloa, ipakita ang kaluy mo kanamo, ug tultuli kami sa dalan nga labing laktod sa kaayuhan. Ginoo, pasayloa, kaming mga anak mong masalay po, kay ikaw man ang manlalaban sa wala magtuman sa imong mga sugod. Ginoo, pasayloa, ipakita ang kaluy